pumupuko sa ngalan niya. Kanang dila makasukit nga Diyos siya. Halika mo, awitan ta ang hari. Awitan ta siya upang awit. Tanan kurot mo bigo sa ngalan niya. Tanan nila magasugid nga Diyos siya. Si Jesus ay hari. Ang puso nga anak sa Diyos, walang manunubos. Hari, ang puso nga anak sa Diyos, walang manunubos. Halika mo, awitan ta ang hari. Awitan ta siya o bagong awit. Tanan pupuko sa ngalan niya. Tanan dila magasugid nga Diyos siya. Si Jesus ay hari. Hari, ang puso nga anak sa Diyos, walang manunubos. Si Jesus ang hari. Hari, ang puso nga anak sa Diyos, walang manunubos. Ang kalangitan ug ang kalibutan, manghapa ug mudaig ang tanan. Ang tanang nilalang, ang tanang may kinabuhi, manghapa ug mudaig ang tanan. Si Jesus ay hari. Puso nga anak sa Diyos, walang manunubos. Si Jesus ang hari. Hari, ang puso nga anak sa Diyos, walang manunubos. Si Jesus ang hari. Hari, ang puso nga anak sa Diyos, walang manunubos. Si Jesus ang hari. Hari, ang puso nga anak sa Diyos, walang manunubos. Hari. Jesus ay hari. Hari, ang puso nga anak sa Diyos, walang manunubos. Si Jesus ang hari. Hari, ang puso nga anak sa Diyos, walang manunubos. Halika mo, awitan ta ang hari. Awitan ta siya o bagong awit. Sa imong pagkatao, adunay maayong plano ang Ginoo. Sa
imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanan panahon kay ang pagsulay ikaw gusto ko kana. Apan ayaw kabalaga ang tulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nga tinuod, tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugsok kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kagikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan. Ayaw punta sa tanan ba igsoon, Luzon, Visayas, ang Mindanao. Ining mabugnaong na panahon, maulanon nga katawon, intagna sa David sa oras sa alas 5:41 na sa kabuktagon. Paimot na ka na itong tanan na igsoon sa Luzon, Visayas, ang Mindanao, ilabi na sa itong kaigsunan din sa SNFM 95. Sa tanan nga mga follower of listener nga nagapalibot din sa kabukiran sa Tanay City o sa barangay Santo Niño Mexon sa bukiran sa Bayuan City o sa kabukiran sa Tanay City o sa kabukiran sa Bali City o sa tanan nga nakaroon sa syudad Luzon, Visayas, ang Mindanao, ibig sa laing mga naso. Nakahapong ang daw ang Mexon atong nabisita nga itong mga kaigsunan diha sa David sa Latawa sa tanan nga mga pamilya sa mga Ifa family o sa pamilya usab ni Brother Alfredo mainyado mga kaigsunan o ni Brother Renato Ifa o sa tanan nga mga Ifa family. Ay welcome mga kaigsunan ulat kumakabot sa tanan mga pamilya mga Limbaga family o mga Biorica family sa pamilya ni Sister Celia. Matod pa sa ako na information to atin sa babaw na pin. Anya, time welcome, mabalik lang yung ko lihat pohon. Hindi lang kumasahan. Kung kay atong nasinapin ko ang dalan. Naabdan ko ulan kahapon na eksyon magkapag-kapag yun sa area mga eksyon. Orang gani ko ako na yun sa ako natuyo ko kay ang motor nagipiyal sa Ginoo kanato di gyud kaya nga iabot mga igsoon ay magsige magkasandak itong kabatuan mga kaigsuonan. Unang atong nahibalag ang atong amigo si Pastor Rinaldo Cabanag uban siya ang mga ginsakupan tungod kay upang adlaw balik na usab ang eskwela. Mo na giingon mga kaigsuonan upang adlaw karon ay alam mo mga igsoon mga merong klase sa Negros Oriental State University. Sa Sabado mga igsoon, kita-kita na sa ang inyong ubos nga lagat sa dako nga eskwelahan diya sa Bae City, Negros Oriental. Salamat sa Ginoo sa dako kay pribilehiyo kagayonan. Ato na kung i-enjoy ang atong kinabuhi igsoon. Ini nga atong mabugnaon nga panahon. Tungod kay kanayon magtanda. Atong gipasalamatan ang Ginoo sa iyang pag-atiman kanato, sa iyang pag-supply kanato sa tanan natong gikinahanglan. Wa gyud sa nagkulang. Ani ang ato nga programa karon igsoon ato maning i-continue alang sa atong mga pagtupaya. Dinhi sa nagapalibot mga kaigsuonan kay si DJ. Ado naman sila'y klase ini mga tao. Inyong kubos nga alaga, pakyaw system ni maigsoon. Ikan gayon sa mensahe, yato na gayon sa mga greetings, sa mga request, awit makalangit. Nga yato din sa Sign FM 95.3. Kumusta man ang inyong pagbangon? Kumusta sa bang inyong panahon sa inyong mga kinabuhi? Doon na ba'y kalipay? Doon na ba'y kalinaw? Ilabi na sa mga Violeta family, sa pamilya ni Brother Donol mga kaigsunan nga matod pa niya sigig yung kong paminaw diha Pastor sipa o plano kayo ang FM radio diha sa dapit sa kangatap sa mga Tanay family, sa mga Katulik family, ilabi na sa mga Romano family, sa adapit diha sa ugangan ni Brother Edmar Romano igsoon maibuntag kanimo diha Brother Edmar Romano o sa imong ugangan o sa imong bayaw Brother Ernesto Badoy
o ni Sister ni Bro Roger Obera Maigsoon. Ako lang kiyapon nga i-review ko niya ang mga greetings sa matag panimalay kumansa ko maminsahe Igsoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Eugene nga nagkaroon sa PSA nga nagwaso sa Facebook Live na diya sa Dapit sa Saudi Arabia. Una nga tayo welcome mga kaigsunan, mamisita no sa inyong ubos nga nagan sa nagkalain-lain nga mga lugar Igsoon. Although ato nang nabisita nga ito mga kaigsunan diya sa Kamanda, diya sa mga Mancio family, matod pa sa akong amigo Maigsoon kay nagtubag ra ang mga FM radio diya sa maong adapit sa Kamanda. Salamat sa Ginoo sa tanan nga naka-open na karon sa inyong FM radio, labisan pa man sa mga Silva family, maayong buntag kanyong tanan. Kaya sa ngalan sa labing halangdon nga Dios sa tibok o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usaw sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usaw sa atong general station manager Reverend P. Brian Makasaon, yan usaw ang inyong ubos nga laga, ubos nga higala sa kahaginan, atong nakauban-uban mga kaigsunan kahapong adlaw ang ato nga mga amigo sa Katilingban. Yan ang mga kaigsunan, ikaw o ako, dili lamang sa sulod sa simbahan, nanunay kay kauban, nanunay kay amigo, dapat nanunay kay amigo sa Katilingban, kay ikaw ang kahayag sa katawhan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Maria Angeline Bodi from dayon sa Saudi Arabia. Always ni sila nga naga-watch sa atong nga programa kauban yun ni Pastora Eugene Candelario Maigsoon. Time welcome gyud apat ako sa dire bisan kinsang katawhan Maigsoon nga mo bisita nini mao nga dapat welcome amat ako sa wala may denomination nga gipili, wala may patukuranan nga gipili, kundi ikaw o ako gimahal sa Ginoo. Ang importante, ang imong kinabuhi, ang imong pagkatao haog gayon sa pulong sa Dios ay mao may pinaka-importante sa takbuhi pagkadini sa silong sa langit o sa ibabaw sa yuta o sa kalibutan atong gipuy-an. Adunay mensahe ikan kayo sa Saudi Arabia mga kaigsunan. Mayong buntag pastor, mayong buntag ko sa tanim mo niya Ma'am Angeline Cody nagwaso sa atong nga program. Doon ay mensahe usab si Pastor Eugene Candelario, morning Pastor Safri o sa tanan nga mga pinangga nga mga viewer listener sa Shine FM 95.3. God bless everyone. O mayong buntag ka na itong tanan Igsoon. Thank you for watching. Salamat sa Ginoo sa mga kinabuhi nga naglantaw karon. Watching sa God bless. Adunay mga mensahe ang atong mga kahigalaan diya sa Saudi Arabia. Ato ang mga kahigalaan diya nga trabaho, ang Ginoo mag-apil o mag-atiman o pag-amuman sa inyong mga pagpanarbaho. Kapit na mahuman ang duha ka tuig. Atong imaginon, 5 na kabulan mo, pero bulan na sa September. Kunya sa Domingo kay September naman. Wow, grabe sa. Una nga makakita ganit ang airplane, may tayo na lami, nagyod kay ipauli sa Pilipinas. Anyway mga kaigsuunan, dali kapit kayo ang panahon. Atong imagino, kahapong adlaw, doon na tayo mga obligasyon. O niya, napalik na diri mga kaigsuunan, medyo naana sa kagabi o pantugan pinaglory, malayo nag-amping ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ikaw kung ako, din sa silong sa langit, ano na tayo nagkalain-laing trabaho. Lamang atong kampingan, lamang atong amumahan o amumahon ang trabaho na ito kagipihan sa Ginoo. Bisan unsang trabaho, basta dili illegal, kanay pang legal ng mga Igsoon. Labo sa tan makatabang sa imong isipan. Salamat sa Ginoo sa tanatong kaigsunan dinhi sa balo ug sa tibok na kong panimalay sa akong tulo ka mga anak ug sa akong ugangan nga kanunay nagatiman nining mao nga dapit sa tanan nato mga kaigsunan dinhi sa balo. O salamat sa Ginoo sa inyong makanunayon nga pagpaluyo sa mga pag-ampo sa inyong ubos nga naga. Ang atong gihimo dili para sa kaayuhan sa atong pamilya o dili kaayuhan sa kadaghanan
nga mahinaot ko, I welcome. Ato ang usa anas mga pagkapo ang kadaugan kasiguruhan even sa imong kinabuhi na alang yun sa Ginoo. Kalampusan, ilabi na sa mga estudyante. Nagkahapong adlaw ang mga kaigsunan wala ko diha na bisita diha sa Lakawan. Ang mga ginsakupan ni Pastor Rinaldo Cabanag mo inatuna o niya welcome gikan maigsuon kay akong gilantaw magyud kay kaulanon man. Dunay ning sampit nako ang mga ginsakupan dai ni Pastor Rinaldo Cabanag. O niya pagkadugay-dugay ni sunod usab si Pastor o na nag-abot ni mga kaigsunan. Ang lang enjoy lang ang atong kinabuhi diya sa pagbanagad. Nagkalain-lain man ng kalihukan. Ang importante kalihukan sa kaayuhan sa kadaghanan. Dili ka kalihukan sa kadautan sa uban. Imo na ikasakit sa Dios. Ikaw ug ako dapat doon na kay maayong binuhatan. Amen ba? Ay maunay pinaka-importante sa atong kinabuhi din sa silong sa kalibutan. Doon ay mensahe si Sister Silva Regine. Good morning, Pastor. Good morning, usab ninyo diya sa tanay. Nakita mi ni Day Rhea Amante. Atong ipangumusta mga kaigsunan, okay tayo ang kinabuhi. Ang ako lang yun nga kay advice, ang tingin, o titigil, o amumahin, ang kadaugan kasiguruhan, narigyo sa Ginoo ang tanan. Inyong ubos nga lagad, ano na'y nangandoy, o tinguha, sa maayong kaumahon, dili naman sa kaugalimong kaumahon sa pamilya, o dili kaumahon sa nagkinahanglan. Alang sa kaayuhan gikan sa Diyos. Muna'y atong arol, muna'y atong papel sa tibok kalibutan. Salamat sa Ginoo. Adunay mensahe si Pastor Eugene ako rin basahon sa messenger kuman sa ato nga program. Patapos sa ito mga ekso, itong papalampungan ang Ginoo ni itak na ulapit sa kabuntan ko. Labing kamahanan o mahigugmaon ka nga Diyos, ikaw magapamuhat ka na mo, ikaw Diyos magapanalangin sa mata ko sa kamakinabuhi. Labaw sa tanan, nining mao nga dapit, ikaw nagsuklay sa among mga panginahanglan. Labaw sa tanan o Diyos, nining mabugaw na panahon, nining maulanon na panahon, apan ang imuhang panalangin kanunay nagadagaya sa mata ko sa kanamo. Padayon kang nag-amping kanamo o padayon kang nagtitik sa imong mga katawhan, niya itong nagmatinumanon sa imong mga pulog mga mensahe. Salamat o Diyos sa tanan karon na naka-open na sa if ever Diyos sa nagapalibot nining mao nga dapit dinhi sa sitio Balok, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Bisan pa man sa tanan karon nga makataw kag makaigsunan nga naka-open na sa FB Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa laing mga nasod o Diyos, ikaw mag-amping o magatitig sa imong pagkamaayo nga to kanila. Ang tinggi ang ilang mga kinabuhi, labaw sa tanan sa ilang mga pamilya nga nakabiling din sa Pilipinas. Tabuni kanunay sa imong hamiling nga dugo, siliyuhi o Diyos sa imong hamiling nga dugo, tabuni kanunay sa imong gamhanan mga pakuan. Salamat o Diyos, ining mao nga tap na o dapit sa sayong kabuntagon walay lain na mong himuon mao ang pagpasalamat kanimo na ikaw nagubang ka na mo sa mga pagkatulog. Hantod kami mahidangat, ninghidangat ining matahong na kabuntagon na puno sa kadaugan, puno sa kasiguruhan gikan kanimo. Salamat o Diyos sa kaayuhan nimo gihatag kanamo, bisan pa padayon ikaw nagsupply sa matakusan namo sa mga panginahanglan. Bisan pa man sa among station manager, Pastor Gideon Candelario, Pastor Russell Candelario, uban silang mga anak, kung sa among general station manager, Reverend Kim Ryan Makasaol, na ikaw sa supply sa ilang mga panginahanglan. Sa kinabuhi ni Pastor Kim Ryan Makasaol o ni Ma'am Aisa Makasaol o sa ilang duwa ka mga anak. Kung sa tanan nga mga DJ sa Shine FM, diya sa Batang Tingin o sa dapit sa Kansuman Biglahat. Kung sa tanan karon nga nagawa sa Facebook Live, Lord, I declare blessing sa mata ko sa na ikaw ang among mapasalamatan, ikaw o Diyos ang among mapasidogan. Among gila o Diyos na wala yun kami arag manhimo sa among pagalingon kung wala ikaw sa among makinaboy. Kadungganan, dungog himaya, na nalagot kanimo ang tanan, inaadi lamang kanimo o Diyos. Ang tanan mag-ingon, amen o amen.
Sa makausap pa mga igsoon, may punta ka na itong tanan din sa ato nga programa, labi na sa dapit sa kagwe, sa tanan nga mga Dalmasio family, sa mga Suarez, mga kaigsuonan nga nagasunod nining ato nga programa karon sa kinabuhi ni Sister atong amiga din ang mga kaigsuonan, matur pa sa atong mga kaigsuonan nga kanunay guni sila nga nagasunod igsoon sa mga Suarez family. Although mga kaigsuonan ato lang yun yung i-review mga igsoon ato nga mga greetings suman sa ato nga programa niini nga matahong nga kabuntagon nga gihatag sa Ginoo sa matatusan ato kamang kinabuhi. Ang ato nga pagkatun-an mga igsoon nag-iskot kinig pagduha-duha. Matod pa sa ato nga topic mga igsoon daw. Kung mag-doubt ang tao mga kaigsuonan, doon na sa gitawag o pagduha-duha. Diya sa kasulatan mga igsoon, kinsa may nagduha-duha. Usa sa mga ginsakupan o tinudloan o mga tinunan ni Jesus, usa sa iyang tinunan nga wala na kuyog kay gitawag og absinos. Gitawag sa absinos mga kaigsuonan tungod kay sa mga panghitabo ni Jesus wala siya atong panahona. Absin man siya. Mga mga estudyante dapat dili ta matawag og absinos. Dili lang kay absinos ta mo skip pag yun. Ay kung saan man ninyo pagkat-on unya sa inyong pag-eskwela o maunay atong behavior. Wala tayo insaktong pagpaningkamot. Madala mag-imagine ang success sa kinabuhi. Dili. Kami mga alagad sa Ginoo, malipay mi daghang trabaho. Ganuman sa diha ang tao daghang trabaho, daghang income. Amen ba? Usa sa ato nga kaila kaniadto usa ka university sa dakong university mga kaigsuonan sa Negros Oriental. Wala pa sa kapaniudto naglasi na sa uglaing eskwelahan. Grabe sa. Atong imaginon ang dagko kay mga rangko sa katilingban dili lamang usa ang panginabuhian. Imaginon nimo magsweldo 100,000, 70,000, 80,000 apan naapay laing sideline. Amen ba? Diha ko gitraining pag-ayo kung unsay pagkat-on sa kinabuhi nga pagsakripisyo, pag-budget sa oras, pag-budget sa panahon igsoon. Wala ko nagsalig kaniadto nga doon ako'y dakong sweldo kung dili na apakoy laing nga mga sideline. Amen ba? Apan usahay ang tao kung anaa sa kahintang kung dili kasabot sa pagtulunan ni Jesus Christ. Okay na, kampante na, ug relax na, basta doon na na'y kwarta, tuanas kalingawan. Apan kung ang tao na busy, ug daghang obligasyon left and right, wala na'y panahon sa lingaw-lingaw, unyong sa panahon nga ikaw o ako ni anak nga mga panahon o sitwasyon, wala kay pagduha-duha. Igsuon sa kinabuhi ni Jesus kaniadto, ang iyang pahulay okay na in the few hours igsuon. Pagkahuman mo at tumasab siya sa laing mga area kay magwali sa mensahe sa Dios. Ikaw o ako kumusta man? Even sa panahon sa gitakda nga adlaw para unta sa Dios, doon na magitawag kong absinos pagyapon ganita. Apan sa panahon gani sa panalangin ang hisgutan, dili ta angayang maulahi kay dunay hinabang sa gobyerno. Dilo, nakuha ba nato? Apan kung ikaw o ako nakasabot tas pala ang kasulatan, may pagani ang mga Chinese
Wala ko muhatag o simpatiya sa Chinese, sa ilang batasan, sa ilang behavior, kundi ikuha na ko ang ilang kalihukan. Sulod sa 5 ka minuto, dako na kaayo na nilang relax. Unya ang ilang pagkaon, magmantinin lang yung tawag nilugaw. Miswa. Apan kitang mga Pilipino usahay, dili na kabalugan ni mo ban, mo manage pisan sa pagkaon. Hello. Kumakaon may sundo na po'y snacks na sa. Kung magpamahaw, pagkaduga, wa pa gani pamahaw, doon na pa'y pangapi. Usahay ang tao mo unay munod-nod sa kakabos pag ayaw manuman. Kikita mismo naghatag o dalang na ikaw o ako magsakripisyo lang mismo sa atong kaugalingong kalihukan. Sa akong kinabuhi, gitraining ko pag-ayos sa paggamit sa panahon, sa paggamit sa trabaho nga gipiyal sa Dios sa akong kinabuhi. Munungdan ning abot sa akong kinabuhi, niining mga panahon na ay nakita sa Dios nga ikaw ug ako kasaligan sa pagmanit sa tanang panahon sa imong kinabuhi. Hinumdumi kung magbugas kag dako usab ang maani. Kung ang imong paghago, mas more ang imong paghago, inom dumi, dako usab ang imong hinabuan. Nag-ingon ang kasulatan diha sa Genesis Kapitulo 3, versikulo 19. Kung sakto ba ni mga ekson? Basta naa sa 19, ako nang basahon. Nga ang tao, magapatulo una sa singot usa makakaon sa bunga sa iyang hinabuan. Mauna man ay disenyo sa tao sa kalibutan. Mauna ikaw o ako dapat sa nga magsakripisyo. Mga estudyante, labi na nining mga nawa, maoy pirmero nga klase sa gitawag pinakadakong university dinhi sa Negros Oriental. Dili sayon nga magkapot nimo ang imuhang kadaugan sa pag-eskwela. Apan hinumdumi kung makahumana ka, makalimtan nimo ang tanang sakripisyo, inaangkon nimo ang kadaugan sa imuhang pag-antos. Sa tanan nga mga OFW, nangandoy na sila nga madali pagpaspas ang oras o panahon kay layanasam na sila nga makita nila ang ilang matag pamilya. Apan hinumdumi ninyo, kadali kayong gumanon o tapuson ang panahon. Hapit na yun maabot ang 1 year sa inyong pagpanarbaho din. Imagine na to, 5 na mo kabulan din. Pero gikan sa January, hapit na 10 kabulan nga kamo nalayo sa inyong kasatagsa ka mga Pinoyan. Apan hinumdumi ko na ang Diyos sa inyong kinabuhi. Dili mabalaan, to God be the glory. Time will come, moabot yun ang panahon nga mabalik na sa mo sa inyong kasatagsa ka mga lugar o Pinoyanan, diin mo ipahiluna sa labing na tong damhanan na maong Diyos. Salamat sa kinabuhi ni Brother Pops Dillon din ito. Maayong butak Pastor Safri Candelario o ni Pastora Imijing Candelario. Salamat sa pag-invite kalaygon ang Diyos na maoy atong tig-atiman sa kanunay. Ninduyog usap ang pagbuhos sa kusog nga uwan matutpas na Cebu City. Adini mga kaisunan inyong madungog ang pagbisiti sa makusog nga uwan. Unang kahapong adlaw mga iso sa atong pagbisita sa atong mga follower o mga listener sa Saint FM. Ning dalik-dalik yun ko balik, ning banking ko mga iso, wag yun ko natugay. Pag-abot sa simentado na area, gibundakan ko kuwan.
Pero wala to nahimo na kong pabag aron ko dili makapadayon sa obligasyon ng tiyang sa Ginoo kanako. Ikaw o ako naado kay trabaho para sa imong pamilya, para sa kaugmaon sa imong mga anak, para sa maayong kaayuhan sa pamalabot ng mga panahon. Hinumdumi, dili o dili sa mahimo, na ato lang imaginon ang atong panginahanglan matag adlaw. Dapat maghagok ka, dapat magsakripisyo ka, usa ka makakaon sa bunga sa imong ginagawa. Kung ang usahay masubok ang mga igsoon, ay kasagaran sa katawhan, dili man isa gitawag upang panghilabot. Kasagaran mga tao nga kanunay rag nagulas, maura pa sa nahiman tayo. Pero katong mga tao na busy sa trabaho, wala na'y panahon o oras sa pagpamantay sa kalayukan sa uban. Wow! Ano man na busy sa trabaho, labaw sa tanang na busy sa obligasyon ng ipiyal sa Ginoo kanako. Ato ning basahon igsoon while ko nagmonitor sa maong nahigalaan o mga kaigsunan din sa social media, sa Facebook Live, Luzon, Visayas at Mindanao, o sa mga kaigsunan, mga kahigalaan diya sa Saudi Arabia, ang Ginoo mag-ampin kanila. Mangutan ako karon kaninyo, kinsa man ang ngalan sa tao nga nagduha-duha sa pagtuo ni Jesus niya itong mga panahon. Nganong nagduha-duha siya? Kay naaman siya'y pagka-absinos. Sa kamatayon ni Jesus, wala man siya ni atong mga panahon. Ayay. Mao nga sa paglubong ni Jesus, wasab siya nahibalo. Mo hinungdan wala siya katuo nga sa tulo ka adlaw gibanhaw si Jesus sa iyang amahan nga mao ang Dios. Dili siya katuo nga si Jesus mingbakon ikan sa mga patay. Usa siya mingtuon nga iyang ipahikap ang samad ni Jesus niya na itong mga panahon na. Kung sa giingon ni Jesus, Tomas, Tomas, mingtuo ka na ba? Kay nakahikap na ka sa akong samad. Apan hinumdumi, bulahan katong nagapanoo, bisan wala nakakita ka na ko. Ang atong gialagaran dili mahikaw. Ang atong gialagaran nga Dios nga buhi dili siya makita sa imong mga mata. Apan ma-feel nimo ang iyang presensya, kay gamahanan siya nga magapamuhat sa imong kasigtas. Wow! Dili siya Dios nga mapalit sa bisan asang area sa tibok kalibutan, kundi siya ang Dios nga mo'y tag-iya sa imong gininhawa karon. Siya ang Dios nga mo'y nagmugna sa langit o sa yuta o sa tanang mga butang. Ibig ang imong gininhawa. Igsoon, atong pagkabasahon sa atong nga pag-atunan, gikinahanglan nga ikaw o ako waton ang pulong na pagduha-duha. Kasagaran rabang magduha-duhaon mga Kristohanon rabang. Hello, Tinoo dili nanuman moabot ang problema ang mga Kristohanon, daghan na kayong mga rason. Kung ang mga Kristohanon maigsoon panalanginan, naapoy rason. Kung ang mga Kristohanon kung walay panalangin, naapoy rason. Kung sa may angay na itong buhatong igsoon. Salamat sa kinabuhi ni Ma'am Jingjing Simbron from Davao City. Kumusta mo diha, Ma'am Jingjing Simbron? Ano na siya mensahe? Maayong mabungahong kabuntagon kanimo, pastor. Kumusta o sa tibuok mong pamilya o sa tanan nga naminaw sa pulong sa
Ginoo dalaygon ang Dios sa matag usa kanato. Wow. Munang sa atong pagbisita, ato naman yung isugdan pagbisita ng atong mga kahigalaan, atong yung makita na malipayon silang mingwilakam kanato. Muna nga atong mga kaigsunan, ako silang giingnan, among i-greet ang inyong mga pangalan. Dini sa atong nga programa ay maunay atong obligation pagtumbayan sa tibuok katawan. Paghatag og panahon, kung baga sa Tagalog pa, pagbigay ng halaga. Tama ba yung Tagalog na to? Dili ba maligawot mga iso? Kini nga dugay na atos Maynila may iso tulo pa tagaan kabalo na tamo Tagalog. Matod paspasiaw mga iso sa usa ka pasiaw mga kaigsunan. Di ba tuluro man kakaadlaw dito sa Manila o niya ning uling na ka, di na magkakasabot o binisaya. Unsa ang mga kaigsunan kinapasok man, nagproblema ag mama o papa, kay maglingo-lingo naman. Di naman siya kasabot. Kung niya kinapasok man di ay, nakapamalikas man, iingon intahog, inahan, ganong kapalo man di ay kang mo, binisaya. Yata ka problema yung tao ni mga ginikan. Tulog ka adlaw, 3 araw doon sa Maynila, hindi na marunong makaintindi ng Bisaya. Bumalik agad dito sa Negros, bumalik agad sa Mindanao, bumalik agad dyan sa Cebu. Ayaw na siyang makaintindi ng Bisaya sapagkat siya daw ay Tagalog na. Malingaw ng tao iso. Munang ikaw o ako, dapat igsoon atong pasalamatan ang atong Ginoo sapagkat siya lamang ang nakakaalam sa bawat hakbang, sa bawat tinatahak. Ano ba yan mga igsoon? Yung mga Tagalog, yung nilalakbay natin sa sanlibutan. Salamat sa Ginoo, katawa, ato lang i-enjoy ang atong kinabuhi. I-enjoy lang. Kung doon na kay problema, katawa ilang problema. May paspredi Aguilar, wala ko ning simpatiya maisuon sa mga worldly song. Doon ay nakakumpos maisong tawanan mo ang iyong problema. Muinungdan si Pipito dito sa dapit sa Cavite, gisumbat sa hubo. Ikuha man kayo niya ang tingog, kanya nangahubog naman. Mura magyaga-yaga mo ko ng katawa, kanang katahang maigsoon. Nasumbakan bitaw. Laksanay mga igsoon. Unang tawanan lang natin po ang ating mga problema sa bawat hakbang ng ating buhay. Ano na yung mensahe si Brother Pangilon Mengito Garcis? Magbigay ng oras sa Panginoon. Wow! Tagalog na tayo dito eh. Sunod ani, doon na yung mga Ininsi. Doon na may mga Spanish. Wow! Doon na yung mga Estino. Doon na yung mga gitawag mga waray. Maupay na aga dyan. Kanang maupay mo igsoon, maayo buntag. Winaray na mo igsoon, maupay. Maupay na aga. Unang kani ato may igsoon, mahinungdong ko sa among administrador kani ato nga si Dr. Limson, nag-retire naman. Malingaw ko ato sa introduction, tanan nga lingwahe halos nahibalaan. Una nga ikaw o ako igsoon, atong pasalamatan ang Ginoo sa iyang pagkamaayo kanunay kanato. Ano na iminsa si Brother Pangilon? Naadi ay ingon, anak pastor, tinuon ba ko? Unang i-enjoy ang atong kinabuhi. Unang sa ako ang sitwasyon karon maigsoon, kung imong una-unaon mo ingon kuntaga, grabiha man ka busy, pero diya sa atubangan sa Ginoo dili biya ta busy. Ang busy maigsoon kanang naa sa ospital. Na busy intaho gininahawa kung saon niya pagdako ang hangin. Igsoon ikaw o ako sa tanan nga trabaho na ani mo i-enjoy na igsoon. Labas sa tanan pasalamatan nato ang Dios. Ato na ning basahon. Matod pa diri sa mga sinulat sa mga Juan kapitulo 20 bersikulo 24 ngadto sa 29. Atong kuhaan o pagtulunan ang kinabuhi ba ni Tomas
Mao nga kining mga tao, mga absinos, mga igsuon, maulahi sa mga balita. Mga estudyante, karon may primerong klase sa Norso, sa kinatibuk ang gikan sa main campus, nga kinanako ang university, maigsuon nga mga building, main campus man. Karon primerong mga klase, ang mga primerong mga estudyante ka na mo first year karon, malingaw man ko kaniadto kay magdugo-dugo kung asa ng mga room. Unya bisag mga estudyante magsigi kog sir ma'am. Unya mga estudyante radesa. Una nga malingaw ta maigsoon. Adunay mensahe si Ma'am Jingjing Sembron. Pastor, pwede request ko awit makalangit ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat Pastor. Ato ning i-play song by composed by Reverend Gideon Candelario, ang pulong mo kinabuhi ko. Atong patalinghogan maison ang pulong mo kinabuhi ko. Composed by Reverend Gideon Candelario, atong station manager na ining mao nga David Sa sa imong Quezon. pagkatao, adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugsok kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kagikutlo sa balaang kasulatan. Tundang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, isang kalibutan, mahal sa lahat. Ang Sa pulong Shine FM, adunay kadaugan. dili mausap. Salamat sa Ginoo sa request ni Ma'am Jingjing Sembron from Davao City, ang pulong mo kinabuhi ko. Ingon ang Mateo 4:4, dili lang mamamuhi ang tao sa tinapay lamang, kundi dili mamuhi ang tao sa batang pulong nga magagula sa baba sa Dios na mao ang iyang mga mensahe. Ikaw ug ako nagkinahanglan ini aron ang iyang mga pulong mga mensahe mo'y mugiyak ka nato. Mo'y dahatag nato kadaugan sa baguhan kausaban, pinaagi sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, pinaagi sa balang kasulatan. Ikaw ug ako nagkinahanglan ini mga panahon. Ingon ang Salmo 119 versikulo 105, ang imong pulong mo'y lamparahan sa akong mga tiin o kahayag sa akong alagyan. Minungdan, dapat ang matagusa ang magkinahanglan sa pulong sa Ginoo na mao ang Biblia. Ato aning basahon mga kaigsunan wala ng music, awit Ang sa nag-request ni Ma'am Jingjing Sembron from Davao City, Texas. Ano na yung mensahe si Pastor Gideon Candelario diya sa David sa PSA sa Saudi Arabia. Good night and God bless everyone. O maayong gabi sa kaninyong tanan diha sa David sa Saudi sa Arabia. pulong mo, Atong basahon mga kaigsunan sa kasaysayan sa usa ka sa pulong mo, tinudluan ko ni Ginoong Hesus nining mga panahon na nga absinos nga pagkatao. Kinsa man ang absinos nga pagkatao, una sa kalibutan karon maigsuon sa nato malikayan nga doon na po'y mga absinos diya sa mga bulaton labaw sa tanan diya sa simbahan. Hello, even sa eskwelahan, sa tanang una na ang mga magtuturno, doon na sa gitawag o attendance, ang doon na sa gitawag o gamhanan, kooperasyon, doon na
na sa gitawag mga kaigsunan nga performance sa imuhang kinabuhi, sa imuhang pagka-estudyante. Kaya imposible man mga igsuon pag panahon sa exam, nakabalo ka, naka-answer ka, nga wala ka maka-eskwela. Nagpasabot ko na sa gitawag og kababalaghan, nangudi ko kas imuhang classmate. Amen ba? Talagsarang estudyante mga igsuon na wala siya may eskwela ni anang si manamona na perfect ang ihang exam. Mao nga ang mga magtutudlo dili na mauwan. Amen ba? Mao nga ang mga katawhan nga nahibalo sa balang kasulatan dili sa nga mauwan. Mao nga ikaw ug ako sa kadaghang denominasyon nga nagapalibot kanimo karon nga bisan kinsa mo inganyo nimo daghang mulaylo nimo sister brother ari ta diri kay kanang imong gisipahan diha walay agay. Pagbantay mo igsuon kay usa-usa ka ni anak daoton pagkasunod sa mao nga ikaw ug ako pagbantay sa mga tao nga sama ni anak ginain kay ikaw usap mabiktima sa mga tao nga sama ni anak ginain. Akong basahon tan-aw ra ko ni si Tomas nga Absinos wa siya katuo apan sa diha na nakakita na siya katingalahan nga gihimo ni Jesus gitrangkahan ang kwarto ikaduhang beses iniingon man si Tomas bot-bot na oy mabanhaw pa ko ng Ginoo. O nang ikaw o ako dili na pag madala mga kaigsoon ng Kristohanon kay si Tomas may suon natawag dito siya Kristohanon mga tinong bisag ko siya ni Kristo. Unang ikaw o ako kung Absinos kayo ta pagkasunod na panahon maigo kaswali maigsoon mo sa halok na taga-Absinos. Nawar ako ng mga estudyante nga dili magpakita sa eskwelahan walay nakakuna. Pero katong interesado mulingkod at tugos atubangan. Nganong ato maginmos atubangan mo sa kay o series? Arita sa series sa sasakyanan ato ning hatagan usa og ilustrasyon. Nganong ato maginmos atubangan mo sa kay? Nganong dili man mo sa luyo sa sakyanan? Kung sa may rason, moingon mo ako ray mo tubag. Kuan magod pastor mabuyod man ko. Pero ngadto sa simbahan, sa dagkong mga conference, dili man mo magpaatubangan. Sa tupa, ato butangan na ag-answer. Sa inyong una-una, hadlok mong tawkon, mga estudyante. Ako sa unang may suon, magpaatubangan gud ko. Na ako sa pinakaunang bangko. Dili kulayhan atos luyo. Kaya ka ng mga estudyante magsigirag duksig-duksig. Labi nag na isilpon sigirag dula o si Usi. Na kay makatunan. Kausik-usik man lamang tasbalon sa itong mga ginikanan, mga estudyante. Si mamag si papa munas ginawang daros ka umahan. Pamunglay sa mga asinda. Lispi kaya mga estudyante man karon. Di motor, di cellphone. Kami kaniya to, may nalamag na motor, may nalamag na iba ay kabiin TMX. Lakawon ako na gikan diri pa imong checkpoint, pa imong diri iso. Una mga kaigsuonan. Ato ning basahon. Ingon ang Juan sa kinabuhi ni Tomas Exoon, ato ning basahon usa. Adunay mensahe nga gipadala mga kaigsuonan. Ato usa ning basahon mga kaigsuonan dinhi sa Juan kapitulo 20 versikulo 24. Mauban ni mga Exoon. Diri mga Exoon.
Versikulo 24, ako ning basahon ngadto sa 29. Ito ning basahon mga igsoon. Ingon diri si Tomas nga nagduha-duha. Ang introduction mga igsoon nga gibati siya og pagduha-duha. Ngano nagduha-duha man si Tomas kay absinos man siya kaayo. Kanunay man siya dili makauban sa kalihukan ni Jesus nitong mga panahon na nga nagwali si Jesus og diha nga mga kahimtang sa kasakit nga gibati sa ilahang magtutudlo wala tingali si Tomas. Mao nga sa pagkamatay ni Jesus nitong panahon na sa iyang lubnganan nagduha-duha si Tomas kung mabanhaw ba yun ang iyang magtutudlo nga mao si Jesus nitong panahon na. Ato ning basahon. Ang awar ako. Si Tomas nagduha-duha. Si Tomas nga ginganlag kaluha sa usa sa 12 ka tinun-an wala mahiuban kanila sa pag-ana ni Jesus. Diba? Di ato ding panahon na wala nakauban si Tomas sa mga kalihukan ni Jesus ni atong panahon na it meaning to say ning absin. Kay ni absin man siya wala siya kalibutan sa kalihukan o kinabuhi ni Jesus ni atong panahon na. Hello. Usahay maigo na yung ta sa pulong sa Ginoo. Maluya dayon ta. Moingon dayon ang tao. Ako naman tingali sa gipasabtan ani ay. Naguna man ang atong huna-huna. Dili naman ko sa kapamilya ang naminaw sa FM radio. Sa gikaingon ko na, dili lamang ko sa kaaplido ang naminaw sa FM radio. Kung dili Luzon, Visayas at Mindanao, even sa laing mga nasod. Sa kinatibukan sa Tanay City, sa kinatibukan sa Bayawan City o sa Tanay City. Ang atong mensahe wala ta nagtumbok ko sa katao og aplido lamang kundi gi-general nato aron ikaw ug ako posibilidad ako mahimong absinos, posibilidad ikaw mahimong absinos sa mga buluhaton para sa Ginoo. Nganuman dunay gitawag rason. Di magid kahutan og rason ning tawo man. An awaragot, imagine nimo nahimo siyang tinunan ingon diri 12 ka tinun wala mahiuban kanila sa pag-ana ni Jesus. O tan-awaragot na busa gisugilon siya sa ubang mga tinunan sa pagkabanhaw ni Jesus ni atong mga panahon na. Ang mga tinunan nga kauban ni Tomas mao'y nakakita pag-una o nakadiskubre nga nabanhaw gyud si Jesus gikan sa mga patay. Si Tomas maigsuon wala man kay ning absin, wala ka answer o wala ka tuo nga nabanhaw di ay si Jesus. Si Tomas miingon kanila, gawas kung makakita ko o ikabutang ang akong tudlo sa inaagian sa mga lansang diha sa iyang kamot o makahikap ko sa sama sa iyang kilid dili ako muto. Maunay tao sa katilingban, to see is to believe, believe is to see. Dili muto kung walay gilantaw sa atubangan nga giila nga Ginoo sa ilang kinabuhi ato pangasabtan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Rhea Amante. Good morning Pastor Safri. Good morning usab nimo diha Sister Rhea Amante. Aming uli ko kahapon gabi na gikan diha sa Tanay City. Kanang atong amigo mga igsoon dili lang nako na i-mention mato pa niya Pastor dili lang ta matulog ako sa ingnan na matag oras, matag minuto ang akong oras ako naning di-manage to
tungod kay ang akong oras sa gigayon ko na bulawanon ka na kayo kini. Mao nga ikaw ug ako kung ang imong panahon bulawanon na kayo sa imong kinabuhi, dili ka mag-usik og panahon. Dili nimo usik-usikan ang oras nga nahibilin sa imong gininawa karon. Sa panahon nga ikaw muadto sa simbahan, sa panahon nga ikaw matampo, kinasing-kasing dapat ang imong mga pag-angko. Dili hipokrito, dili ting pakarong inon aron makita sa kadaghanan kapunuhay nga tampo ka sa imong gihapuan. Nakita biya sa Dios ang imong kinabuhi. Nakita biya sa Dios ang imong gibuhat. Sa atong mensahe kahapon nga si Esdras nag-ampo siya sa katawhan sa Israel, naghapa sa pagpaila nga iyang giila nga ang Dios labing kamahanan. Dili lamang siya naghapa, nagbako, naghila tungod kay naluoy siya sa mga katawhan. Ikaw, ako, imo ba nang gibuhat para sa uban? O imong gibuhat aron ikaw lamang mo'y makapabor sa tibuok katilingman? Mao nga niingon si Tomas, gawas kun akong mahikap ang kilig ni Jesus, mutuo na gyud ako. Muni mga tao, mga kaigsunan, dili mutuo nga kung dili gani madato si pastor, si pastora, dili gani makwartahan, dili mutuo ipanalangin na inuubos nga lagan kay nakalabang nas mga pagsulahi sa kinabuhi, nakalabang nas kalisod nga dili kayang sulbaron sa ordinaryong tao sa tibok kalibutan. May nungdan kampante ako sa kong kinabuhi kay akong nasayran o nasabtan kining tanan gihan ay ng daan sa Dios sa atong kinabuhi. Amen ba? Matud pas akong amigo kahapon nga ako nga nabisita nga naghandong nga bro, baso makabisita ka. Muna pagbisita na ko kahapon ng ilang kinabubulangan in town di ay nga anak, gikuhaan na ito sa inulaman nga kinabuhi mga 2 ka tuig nga ming lapay. Mao nga ang atong kinabuhi may igsoon, dunay mga sitwasyon nga aptik patakaron pagkasunod bulan mabalitaan na lamang ta nga moingon nga doon na matay mga panghitabo sa kinabuhi, nagkasakit, nagbalatian. Kung ikaw mga kaigsunan moingon ka, mayroon matuglawas kung sa man ay rason sa iyang kamatayon. Nya moingon usab ang tagtungon na maguto sa sakit na gidaladala, wala to sila magpabalo lang natanawan. Ang mga alagad sa Ginoo maigsuon bisan doon na gibati sa ilang lawas, bisan ilang gibati ang kakulangon sa pinansyal, apan ilang gibati ang kahangawa sa pamilya, apan kanunay lang yun ang i-enjoy ang kinabuhi nga naman nasayod man ang mga alagad sa Ginoo nga dili gud ka pasagdan. Wow! Maunay atong ibutang sa atong kasing-kasing una-una igsoon. Ang mga katawhan nga nakasabot sa balaang kasulatan dili na magduha-duha sa pagtuo sa pagkamaayos Ginoo. Hinumdumi ang usa ka babae sulod sa 12 ka tuig niyang sakripisyo ang iyang pagtuo, grabe kadako kayo. Wala gani siya naghulat nga ampuan siya ni Jesus ni atong mga panahona. Ang iya lamang mga pagtuo nga makahikap lamang siya sa gamayng porsyon sa kuko ni Jesus, mamaayo na gyud siya sa iyang gibati. Ikaw ug ako igsuon kung kanunay kang nagtuo sa matag adlaw nga mapurdoy ka, pait kaayo ang imong kinabuhi, pait ra gyud na kaayo. Bisan daghan pagkagkwarta. Kung ang imong huna-una gubot kaayo, bisan daghan kagkabtangan gubot ra gyud na kaayo. Apan bisan wa kay kwarta, wa kay insaktong panginabuhian, apan kay nasabtan nimo ang kasulatan, ikaw kampante o ikaw igsuon
aduna nay katagbawan sa kinabuhi dinhi sa silong sa kalibutan. Kaya kung ang tao walay katagbawan, bisag yak-an pa ang tibuok o kalibutan, di ko na matagbaw. Hello. Kay magandoy managlaing mga butang sa kinabuhi. Adunay mensahe si Brother Papsilon Mingito, okay ra na pastor. Ako nakita na adi ay sahuwan. Salamat sa Ginoo. Unang atong gibasa, wala pa natong mabasa pagpadayon. Ini sa Juan Kapitulo 20, versikulo 24, ngadto sa 29. Si Tomas mingon kanila, gawas kun makita ko o ikabutan ko ang akong tudlo. Grabe ka ay po ni Tomas ay. Si Tomas ba, wala ba sa kakita sa mga milagro kaniadto magigipakita ni Jesus? Nakakita oy. Mga tinun-an ni sila ni Jesus. Tan-awa ra gud si Peter karon isunod nato. Nga nagduha-duha si Peter di ba naunod? Ang imong pagduha-duha sa kinabuhi sa pagkakristohanon, maunay mo dalas sa imong kapordoyon. Maunay mo dalas kalisod sa imong kinabuhi dinhi sa silong sa kalibutan. Maunay mo nudnod nimo sa imong pagkakapoy sa pag-adto sa simbahan. Gawas na mga OFW, wala man na sila panahon kay lahi man sa kalihukan diya sa Saudi Arabia. Apan pwede na silang magkasimba, bisan sila lang usa. Kita din is Pilipinas, kataas kayong panahon, kataas kayong oras nga para sa imong trabaho, gikan sa Lunes ngadto sa Biyernes ug Sabado. Apan sa adlaw sa Sabado ug Domingo kay duha ra magyoy ang atong fellowship. Makadungog og mensahe mo ingon lang sa kinabuhi, murag ako may gipasidunggan ating alin, no. Sa gikaingon ko na, wala ta nagmensyon, aplido, pamilya, kundili ang tanan ikaw ug ako dapat magkatkon sa kinabuhi nga Kristohanon igsoon. Nabay Kristo sa kinabuhi. Daghang mga tao sa tibok kalibutan nga moangkon nga Kristohanon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Leonisa Sordelia, nagwas usab sa ato nga programa. Tingali mga kaigsunan mao ni primero nga pagwas ni Ma'am Leonisa sa ato nga live karon. Sa kinabuhi ni Pastor Rese Balunado, kumusta mo diha Pastor Rese diha sa Basay, Negros Oriental. Ilabi na sa kinabuhi sa mga Rubiti family ni Brother Renante. Rubiti mga kaigsunan, may muntag ka ni mo diha Brother Renante. Rubiti mga igsoon nga nagwatch usab sa ato ang programa karon. Sa mga Rubiti family mga igsoon, may muntag ka nito. Ato ning basahon pagpadayon kung sa giingon diri. Versikulo 26. Human minglabay ang usa ka semana, 1 week, 7 days. Wow, 7 days. Ang Dios maigsoon katrabaho siya kunong kaadlaw, 6 days. Pagkaabot sa 7 days, pahulay ang Dios. Gikan siyang paghago. Si Tomas maigsoon gikan sa sitwasyon nga wala siya makatuo, minglabay ang usa ka semana in 1 week, 7 days. Ingon dali. Versikulo 26. Human minglabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an. It meaning to say every Sunday, every Saturday. Nagtigom na usab ang mga tinun-an ni Jesus dito sa tigumanan nga diin sila magkatigom. Diha na si Tomas o gitrangkahan ang pultahan, gisiratan aron walay makasulod sa ilang panagtigom ni atong mga panahona, tingali confidential. Di ba? Dipindi man ang maigsoon sa mga katawhan kaniadto. Ayay, dinhi naman nasukod ang pagtuo ni Tomas.
nabuking man si Tomas ni aning mga panahon. Unang ikaw o ako magsigir gyud ka buking. Hello. Magsigir gyud ka iko bisag unsaon pa. Apan hinulumi kung ikaw ang imong pagka-Kristohanon matinud-anon, malipay kang maigo kay gipahinumduman ka sa mensahe sa Ginoo kaysa gipasagdan ka mga anak tas gawas. Hinumdumi ang pagpantun samahan, ang pagpahinumdum sa mga ginikanan, dako ng kahimuan para magkat-on ang ilang mga kabataan. Ang mga pastor, mga pastora, mga magwawali nga nagtug-an o nagtudlo sa kamatuoran, kami gi-illustrate sa tibuok katilingban nga kami ang amahan sa katawhan. Walay denominasyon, walay title sa simbahan, basta naas balang kasulatan, amo ng itugan alang sa tanan. Malingaw ko sa ako ang nabisita kahapon, ingon siya, Sir Pastor, akong mga parinti sa diha na nauminto na tungod lagi kay bisyoso siya, matupan niya pala inom daw siya. Ako sa giingnan, hinumduman na to si Jesus, wala mo ari sa kalibutan aron sa pagluwas ni atong mga matarong, kundi aron sa pagsakmit ni atong makasasala sa atubangan sa Dios. Dili na mahitabo mga igsuon nga ang Dios magpadala sa iyang buktong anak nga mao si Jesus Christ sa kalibutan, kung ang kalibutan puro na mga maayong binatbatasan, puro na mga Kristohanon. Apan nakita sa Dios nga ang kalibutan puno sa kahilayan, puno sa dili maayo ug supak atubangan sa Ginoo. Mao nga nagpadala siya nga mao si Jesus nga nakita ni Tomas kung nakaubang mismo ni ining mga panahon na. Apan si Tomas nagduha-duha siya, kaya ang iyang mentalidad, to see is to believe, believe is to see. Ikaw ba ka na? Igsoon, atong hinay-hinayon pagkuha ang mga una-una nga sama sa una-una ni Tomas nga motuo sa Ginoo ug dunay makita. Ato ning basahon pagpadayon. Ingon diri mga igsoon sa 26, human ming labay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawa, uban kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan it meaning to say daghang mga pultahan. Munang kanang imong balay dapat daghan nga pultahan. Mao nga mga eskwelahan, ang mga room doon ay gitawag og entrance, doon na po'y gitawag og exit. Dili makapasar sa gitawag og accreditation ang usa ka university, even ang room doon na say requirements nga dapat humanon. Kung ang usa ka room doon ay walay entrance walay exit, puro entrance, unya ang entrance gihimo rang exit, di ko nakapasar ang eskwelahan. Mao nga sa pagtigom sa mga katawhan kaniadto, kauban na si Tomas minglabay sa usa ka semana in 7 days. Gitrangkahan ang mga pultahan. Tingali mo unong tama ison 5 ka pultahan, it meaning to si mga more than 1. Labaw sa usa, hinumdumi, duha kong tulong nga pagkakauyon sa akong ngalan, naa ako sa inyong taliwala. Kaniadto maigsuon, walay mulantaw sa lahib, kaniadto usa lang si Ma'am Norberta Yutatsi. Apan dinhi sa kinatibuk-an, nagapalibot more than 1 ang naminaw sa FM radio. Karong panahon na nagtubag na ang mga FM radio ni ining mga takna. Hello, gigamitan o mga trompa, gigamitan dagkong mga speaker, tungod kay layhan sila nga makapaminaw sa mensahe Ginoo nga wala nagbasig title sa simbahan.
nagbase sa balaang kasulatan aron ikaw ug ako ang kabag-uhan sa tao, wala sa denominasyon, wala sa title sa simbahan, kundili nagbase sa balang kasulatan o ang Dios na mao'y magapanarbaho sa inyong kinabuhi karon ining mga tagna. Lamang ikaw o ako maminaw sa mensahe Ginoo. Salamat sa kinabuhi ni Sir Florentino Escape from Davao City Government. Kanunay yun ni siya naghago. Nasayod ang Diyos sa inyong paghago, sa inyong pagsakripisyo, paghatag o panahon, pagpaambit sa kinatibukan ni ining atong mga buluhaton para sa himaya sa Diyos. Ato na nagparipadayon, Exxon. Ingon diri mga Exxon. Human ming labay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an. Sulod sa lawak, ug uban na kanila si Tomas, gitrangkahan ang mga pultahan. Apan mintungha si Jesus ug mintindog sa taliwala nila ug miingon. Unsay giingon ni Jesus sa diha lumintindog si Jesus sa taliwala nila? Diingon si Jesus tanawa lang ko. Unsay giingon ni Jesus? Mainiw ang kalinaw. Wow. Nakugang si Tomas na siya. Kanang mga tao maigsoon makakitag binilyon, makikitag binilyon. Masya, mausap ng tornilyo. Maunay mga tao maigsoon, hunahon at mga materialistic. Hinumdumi, mga butang sa kalibutan, sunugon na na. Huwag tangon na na sa dinaguok. Ingon ang ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10 ngadto sa 11. Kay kining kalibutan na mga igsoon giandam alang sa pagpanudya sa Ginoo. Alang sa paghukom ni atong dili matinuohon sa Ginoo. Ikaw o ako wala ba kay pagtuo? Malipay na ang Dios maigsoon kun ang imong pagtuo bisan sa kagamay sa liso sa mostasa. Okay na na sa atong Dios. Ang problema mo ingon kang dako kag pagtuo, tanawa si Tomas wa magani na tuo. Dituo. Dili pwedeng atong limbungan ang atong kinabuhi sa atong pagtuo nga makalimbong ta sa atubangan sa Dios. Ang atong amigo maigsoon ingon siya, tinuod gina pastor. Kung unsay imong gipugas, maugusab na imong anayhon. Dam welcome ang imong gipugas kadautan sa imong isikataw. Ang kadautan nga imong gipugas sa imong isikataw maupunay mahimo nimo maani pagpantay anak kay dautan usam nan mong ani. Apan kung kaayuhan gani imong gitisok sa imong isikataw, hinumdumi kaayuhan usab na ang imong reward labaw sa tanan gikan sa Ginoo. Amen ba? Ang imong paghago dili para sa imong kaugalingon dinis kalibutan, kun ang imong paghago kaayuhan sa tanan. Hinumdumi ang Dios mo'y mohatag imong panalangin nga wala ikahatag ngadto sa uban. Apan pagbantay, basig dili ka kalikay o madatugan kas panalangin nga ibukbo gikan sa Dios. Kay ang managayaong panalangin, wala na igong karangan ug wala na kabutangan, mag-awas sa inyong sabakan kung inyong sulayan ang Dios sa inyong kinabuhi. Ang problema, di gud ka musulay sa pagkamatinud-anon, dili sa mo panalangin ang Ginoo sa imong kinabuhi. Maunay klaro. Amen ba? Sa tanan nga naghago, sa tanan nga nagwas karon sa atong programa, I declare blessing sa matag usa. Sa tanan nga nagpaambit nini, sa tanan nga nag-share nini, ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Tuohi og laomi, ang Dios magapamuhat sa matag usa. Sa tanan nga naminaw sa Shine FM 95.3. Ato nini ipadayon sa pagbasa. Ingon diri mga Exxon. Ingon si Jesus, mainiw ang kalinaw. Unya miingon siya kang Tomas. Giingnan dayon si Tomas ni Jesus. Iya dang gipuntarya si Tomas. Kay nakabalo na si Jesus nga si Tomas nagduha-duha.
nga siya nabanhaw gikan sa mga patay. Unya miingon siya kang Tomas, tan-awa ang akong kamot og hikapa kini. Hikapa usab ang samat sa akong kilid, tuo og ayaw pagduha-duha. Grabe sa. Ang imong kinabuhi karon do na ba'y pagduha-duha? Nagduha-duha pa ka kay wa kay malungag. Nagduha-duha ba ka kay wa kay ikasabot para sa imong pamilya? Nagduha-duha ba ka kay wa kay trabaho? Ikaw ug ako gawas nun dinhi sa silong sa langit. Daghang mga pamaagi kan sa Ginoo aron ikaw mabuhi sa kinatibuk-an sa imong panginahanglan dinhi sa silong sa langit. Ang problema magpili ko kag trabaho. Moingon ka maigsoon professional bi ko pastor ay engineer gud ko, doktor gud ko. Kapoy minang trabaho magbunglay, mag-igod-igod sa kakahuyan, mag-igod-igod sa daghan sa pinit mga igsoon, daghang mga hiyong-hiyong, nagapadyoy lumigas. Yakining ako ang kamotikan sa ako ang pag-eskwela, walay kubal. Ako igsoon nag-eskwela ko, puro kubal ang akong kamot. Numan wala to ang pagpaningkamot uban ang taban sa Ginoo. Even nahimo kong magtutudlo until now, kubalo nang gyapon akong kamot. Walay pili tag trabaho. Pwede tang magdaro, pwede tang magbunglay. Tanan dinis kabukiran ato nang nakatunan. Ay ato giton ang tanang trabaho. Nag-ingon ang Biblia, patuluon tag singot sa imuhang mga naong usa ka makakaon sa bunga sa imong ginagawan. Apan wala nagpasabot ang Biblia magsigar gyapon kag kugi bisan sa panahon sa pagsimba. Hello. Usa na sa kadakong insultos Ginoo. Kung anong moingon kong dakong insultos Ginoo, ni pahulay mangani siya, ikaw pa ba, ako pa ba? Depende sa imong panahon paggamit igsoon na anato ang kagawasan. Mao nga si Tomas niingon siya, o miingon si Jesus, unya miingon siya kang Tomas, tan-awa ang akong kamot ug hikapa kini. Hikapa usab ang samat sa akong kilid, tuo og ayaw pagduha-duha. Unsay giingon ni Tomas? Hilak si Tomas. Mura man pong aktor sa ni Tomas ay. Kanira bang mga artista, mga aktor na iksyon, grabe ra sa mga pagka-artista. Tanawa ra gud si Tomas, di ba nag-inartista? Ingon siya may iksyon, ingon malingaw matani. Ingon si Tomas, oh. Si Tomas mingon, Ginoo ko o Dios ko. Wow. Grabe. Anong nakaingon si Tomas niini? Nakahikap naman siya sa sama ni Jesus. Unsay giingon ni Jesus? Ikaw ug ako motuo ba ka nga walay Ginoo o dili nimo makita? Tanawa ra kun giingon ni Jesus. Bersikulo 29. Unya miingon si Jesus kaniya, mingtuo ka ba kay tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan katong motuo bisan wala makakita kana. Hello. Ikaw ug ako sa imong pagtuo ngadto sa Ginoo bisag wala ka makakita, sa imong gituohan apan imong nabati ang iyang presensya. Kaya ang atong Dios espiritu o ang magsimba diha sa espiritu o kamatuoran. Niingon ang Juan kapitulo 4 versikulo 24. Ako sa ning basahon ang Juan 4 versikulo 24. Mahinungdan ikaw o ako atong tuohan ang Dios nga labing kamahanan, kay dili siya nato makita apan ma-feel nato ang iyang presensya, kay ikaw o ako mahal kaayo sa Ginoo. Ingon ang versikulo 24 eksoon. Ingon ang 24 sa Juan 4 kapitulo 4 versikulo 24. Ingon ang ihang mensahe iksoon. Ingon diri mga kaigsunan, apan ang Dios Espiritu o katong magsimba kaniya, kinahanglang magsimba diha sa Espiritu o kamatuoran.
Unsa man ang kamatuoran nga gihisgutan nining atong gibasa sa kasulatan, kamatuoran mao ang maghatag nimo kagawasan, mao ang mensahe sa Ginoo. Wow. Doon na ba kay pagduha-duha karon? Kung aduna kay pagduha-duha, may sama gyud Apostol Pedro nga naglakaw na unta dito sa ibabaw sa kadagatan. Ingon ang Mateo kapitulo 14 versikulo 30 ngadto sa 33. Ingon ang mensahe, but while Peter was walking on the water, he saw the wind and the wave. He was afraid and began sinking into the water. Unsay giingon ni Pedro, migsagit siya na nakita niya ang balon. Unsay iyang gisyagit, Ginoo tabangi ko. Ikaw o ako mututok gani kas mga balon, mo hinay-hinay ko kag pagpunlo dahi sa imong pagpangalaga. O kanang tanan mga igsuon, dili ka kabantay ni anak, maunay mo nudnod nimos kaalautan diha sa pagpangalagan, imbis nga ikaw nakahigmata na sa kamatuoran. Ato ning basahon sa kinabuhi ni Pedro igsoon. Anong gihisgutan dinhi sa kasulatan, kay nakita sa Dios nga si Pedro nakakat-on na unta, apan sa diha nakita niya ang mga pagsulay. Nalisang si Apostol Pedro. Ikaw o ako doon na may mga balod sa kinabuhi, mga balod sa kawalan-on, mga balod sa kasamok sa una-una, balod sa pagduha-duha sa pagdawat sa Ginoo nga may bugtong personal nato nga manluluwas. Wa ana sa imong hunahuna kasing-kasing, kay maunay mo dala nato ngadto sa kailanman sa kapakyasan sa atong kinabuhi. Ingon diri maigsoon do na mo'y Biblia sa kapitulo 14 versikulo 30 ngadto sa 33. Mao nga si Apostol Pedro maigsoon, nagsugod na gyud siya paglakaw. Wow. Ikaw ug ako nagsugod na ba ka sa imong pagkakristohanon? O pila na katuig sa imong pagkakristohanon? Apan maura gyapon nagsugod lang gyapon kanunay sa sinugdanan. Ayaw sugod igsoon, kay posibilidad ug dunay tendency nga mabilin gyud ta dinhi sa kalibutan sa pagbalik po niya ni Jesus. Ingon diri sa 14 versikulo 30 igsoon, akong pagkabasahon. Ingon ang versikulo 30 mga igsoon, musugod ko mga kaigsuonan sa versikulo 22 aron atong masayran ang lintong anay sa kahimtang ni Jesus Christ nga siya minlakaw sa ibabaw sa dagat. Atong basahon. Kanya butang-butangan na po nato na og kahulugan. Kuya, malinis Ginoong Hesus, basig anananggal ni. Ano makalakaw man sa dagat. Dili na niya malilong, dili na niya lisod nga mulakaw siya sa kahanginan, ay gamhanan siya. Anananggal ra di ay gamhanan, mga engkanto ra di ay kabalong mulupad. Hello, kung nagipo sa social media ang manananggal maigsoon, nasalay dito sa ikaduhang andana, gilatigos mga tao kay nabuntagan daw kuno. Yan nagsulop sa puputi mga igsoon, na igalambos dito sa babaw, na ako'y gadugho dito sa ubos, aron tingali ma-viral sa social media. Doon na po'y gitawag o kanang multo daw. Kunya dito sa Luyon naglukso-lukso ang multo. Kunya ang duha ka mga lalaki nahadlok maigsuon, kay mo kalit og dalagan ning galon, mo kalit og dalagan ning mga bangko nga mga plastic, ning abot yun ang punto maigsuon nang sutoy og dalagan ang duha ka mga lalaki. Ikaw igsuon mga Kristo, anong hadlokan ba ta?
Ang taong hadukan maigsuon nagpasabot nagduha-duha na siyang pagkakristohanon. Nabalaka baka sa imong kaubaon. Nabalaka baka sa imong gininhawa. Nabalaka baka sa imong panginahanglan may pailanggam. Dili ta magpaulahi mga igsuon sa pagtuo diha sa Ginoo, pagsalig uban ang pagbuhat. May pailanggam, may paimanok. Kontinto mga igsuon, kakha diri, kakha dito, makakaon pagkaon, kontinto na. Maburot na lamang ning palabutak igsuon. Mao nga si Jesus maigsuon sa iyang paglakaw sa dagat, nangandoy si Apostol Pedro ani. Ayay. Sa iyang pagkakita sa bawon mga igsoon, matagpas na kasibo, bawon. Ning hinay mag-unlod man inhoon. Salamat sa kinabuhi ni Foreman Saldi from City Hall, may buntagan yung tanan diha sa City Hall. Ingon diri maigsoon, tanaw ra gud oh. Human ini ipasakay ni Jesus sa sakyanan ang mga tinun-an o gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw samtang iyang gipalakaw ang mga tawo. O sa ilang pagtigo maigsoon, iyang gipapauli ang mga katawhan ni aning mga panahona. Hasta ang iyang mga tinun-an iyang gipauna. It meaning to say, si Jesus ani nag-inusara. Munang sa akong kinabuhi maigsoon, maglakaw-lakaw ko kaniadto ug hantod karon, dili ko layhan. Sa gabal ko maigsoon kun doon ako'y kauban labi na o medyo hinay-hinay gyud og lakaw. Muna nga kasagaran ko maglakaw mga kaigsoon, layhan kong ako ra usa. Kay ako mang budgeto ning akong oras. Maglantaw man ko mga igsoon kanunay og relo. Muna mag-travel ko, magmotor, kanunay ko nagmonitor, naglantaw ko sa ako ang kamot, nga naa ako'y monitoring nga orasan. Hello, dapat kabalugod kang mumanit sa imong oras dinis kalibutan. Ayaw pagsalig, nga daghan kang bugas, magyaka na lamang as imong balay. Daghan kang maani, daghang nimong nakita, kay daghan kang hinaguan. Ayaw pagpaabot na igsoon nga maharbis na. Dapat doble ang imong kugi kay mag-abot ang imong ani. Hapit na sa tamananggi, unang mga kahigalaan nga kugihan, wala pa gani nahuman, purot ang kinugihan, abot sa uma, nahanap ko di ani. Dili mahurot sa pagkaon, sama na sa kinaaya sa usa ka hakot. Nga sa panahon sa ting-init, kanunay ra gunang gahakot, hasta na imong sopas hakot o papel. Wapay klaro maigsoon kini mo sinina pinakabaho mga kaigsuonan hakuton ng anaha kay walay laba-laba tungod sa imong katapulan. Dili na bagid pakano kung maigsoon matud pa ni Apostol Pablo nga si Apostol Pablo mga kaigsuonan dako kay grangko sa katilingban kaniadtong panahona. Pwede na yung ipapatay ang mga Kristohanon kaniadto, pwede na yung lutoson apan sa diha nga siya nahimong alagad sa Ginoo, siya ang pinakat mapaubsanon nga tao o alagad sa Ginoo. Ari na tas pagbasa ato ni padayon mga igsoon. Human ini misakay si Jesus, human ini gipasakay ni Jesus sa sakayan ang mga tinun-an o gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw. Samtang iyang gipalakaw ang mga tao, minto nga siya nga nag-inusara sa bungtod aron mag-ampo tan-awa ra gud na. Si Jesus maigsuon mainampuon gyud siya. Kag iyang ang iyang kinabuhi pa, iya gining nabatasan nga mag-ampo siya ibin mag-inusara. Munang ikaw ug ako bisan mag-inusara ka, o di ka makampo og igsuon. Ayaw pagpaabot nga usa ka mo ampo daghang kauban nimo aron pagpakaruing nung nag-ampo gyud ka. Dili sa tanang panahon mga igsoon nga mag-ampo ka nga daghan ka o kauban usa pa ka mo ampo. Dapat ang iyang kinabuhi ni Jesus ining panahona dapat imunang sundon aron ikaw ug ako makasunod sa yapak ni Jesus. Apan hinumdumi dili ka ka-level sa kapakagamahanan ni Jesus. Apan pwede ka adunay authority sama ni Jesus. Amen ba? Nagahapong adlaw, mga kauban nato, mga ilados katilingban, ingon sa pastor, ikaw pasalamat. Imagino nato mga igsoon.
alagad matas Ginoo, mutahod ta, kay sulugoon ta. Amen ba? Kita mao'y gipayalan sa pag-release sa panalangin alang sa matapusan. Ingon si Jesus mga igsoon, mitunga siya sa bungtod o nag-inusara, nag-ampo, o pagkagabi na si Jesus dito sa gihapon, sa gabi na si Jesus dito gihapon nag-inusara. Ni atong tungora ang sakayan dito sa lawon, gikusok-kuso sa mga balon, kay ang hangin sa lungsungon man, ayay ang iyang mga tinunan nga iyang gipauna, gitistingan man sa hangin. Unya si Jesus wala man nakuyog ni atong panahona. Sa diha mga kaigsuonan, gihuros sa hangin ang sakayan sa iyang mga tinunan. Unsay nahitabo? Ni anang pagkakadlawon si Jesus miapas kanila nga naglakaw mga igsoon. Giapas si Jesus, giapas ang iyang mga tinunan nga naglakaw sa dagat, samtang ang iyang mga tinunan nagsakay sa sakyanan. Unsay pagtuos mga katawhan, giingnan pa siyang abat, gidudahan pa siyang multo igsoon. Ni anang pagkakadlawon si Jesus mingapas kanila nga naglakaw ibabaw sa tubig sa pagkakita sa tinunan. Tanaw ra ko niya sa mga tinunan nga naglakaw sa tubig, nangahadlo kaayo sila o nanyagit, niingon sila may son multo. Kung ako sa ni mga Kristiyano, maalaan nga scammer. Ngano man naman po yung mga Kristiyano sa mas labaw pa sa pagka-scammer, mangunguwat, mangingilan, magpaasip nga pastor, daghan kay mga uwat, maluoy ta igsoos mga katawan. Magpakarniro apan lobo, mao nang magbantay ta sa mga kasimbahanan. Daghan kay mga katawhan nga nagdalas kamatuoran apan ang kinabuhi kinaiya o batasan hangtod karon moras gyapon may paydili Kristiyano. Amen ba? Ano man mo ingon kung may paydili Kristiyano, doon na pa'y respeto, doon na pa'y hatag o respeto sa mga alagad sa Ginoo. Apan ang mga tao, mga reliyoso, grabe, lisod nimo nga sabton. Mao nga dili kun mahitabo ang tanang organisasyon sa gitawag born again magkakahiusa. Ngano man nagalaing-laing pagsabot diya sa balang kasulatan, labaw sa tanan dili pareha o kinabuhi. Apang tugat bida glory, ikaw o ako nakasabot sa mensahe sa Ginoo. Makristohanon makaupili Kristohanon, ikinabuhi ang pulong sa Ginoo, kay maunay mugiya ka nato sa paglakaw dinhi sa silong sa langit. Unsay giingon diri mga igsoon, nangahadlok ang mga tinunan, niingon sila multo daw si Jesus. Unsay giingon ni Jesus? Si Jesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok, ako kini. O wala pa dahil mutingog si Jesus ani, wa pa'y klaro o ingon ng demonyo na si Jesus. Tingtingog si Jesus, niingon siya, ako kini. Mao nga sa atong pagbisita, muingon makakita siya sila atong nagway nga wala sila kabalo nga naata sa FM radio. Muingon na sila, ayaw mo kumpiyansa na, basig scammer na, mura ba ng insik na hilaw. Makadungog rabi at tama ekso, gadi matabungol. Apan sa diha nga makadungog na sila, sa mensahe gikan sa inyong ubos nga lagan, muingon na sila, naminaw gyud mi sa FM radio. Wow! Kay nahibalo na siya nga kita alagad sa Ginoo. Ikaw o ako alagad bakas Ginoo. Pagpaila sama sa gibuhat ni Jesus, niingon si Jesus, ako kini nga naglakaw sa dagat. Nahadlok na ba
ang mga tinun-an nga diha sa kadagatan while nakakita ni Jesus nga naglakaw siya sa ibabaw sa kadagatan? Wala na sila nagtuo nga si Jesus mao ang multo. Kay nagtug-an naman si Jesus, niingon si Jesus, ayaw ka mo kahadlok ka nako, kay ako kini ang inyong magtutudlo. Apan ipakita mga pastor, mga pastora, tinuod yung kang magtutudlo ikan sa Dios. Kay daga mga magtutudlo, nagpa-as if nga magtutudlo, apan mga scammer dagko. Hello. Ingon rin may iso, tanaw ragot. Si Jesus miingon kanila, ayaw ka mo kahadlok ako kini. O niya si Pedro miingon, Ginoo kung ikaw ka na, tanaw ko na si Pedro. Padayon kita maigsoon, tanaw na ko ng kinabuhi ni Pedro igsoon. Ingon si Pedro, naniguro sa. Ingon si Pedro, giingnan niya si Jesus. Ginoo, kung ikaw ka na, palakta po ko dihabi. Hindi bang taong maigsoon? Mutuo ra gyud tao maigsoon sa kalibutan tingali, dili po tanan. Kung dili gani mato si pastor, dili gani padato si pastora, dili padato ang mga kaigsunan, dili pon sa mato ang mga tao. Hello, mao ba na ang ato ang pagpagkatao sa kalibutan? Dili gani mo sikat ang alagad sa Ginoo. Magpabilin na yun ng magpabungol-bungol ang mga tao. Hello, bato-bato sa langit. Ang matamaan, huwag sanang magalit. O sige, ingon ni Jesus, ingon si Apostol Pedro, o niya si Pedro miingon, Ginoo, kung ikaw ka na, palakta ako sa tubig nganha kanimo. Grabe es Pedro ay. Ingon si Jesus, hala sige Pedro, lakaw. Kawas diya sa sakyanan og lakaw paingon ako. Kay ako kini. Tanawar ko ni. Dali na ri mintubag si Jesus. Bosa ming lakaw si Pedro sa sakayan. Mingkawa si Pedro sa sakayan og minglakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Wow! Grabe. Nakalakaw na gyud si Pedro. Ang pangutana mga kaigsunan, nakasugod na unta si Pedro sa paglakaw ibabaw sa tubig. Ayay, nakita man niya ang balon nagpadulong. Kay gikan pabiya sila mga igsuon nga gipagyo ang atong panahona, gihasi sa pagyo ni atong panahona, sanglit gipauna sila ni Jesus ni atong mga higayon. Gikuso-kuso di sila mga igsuon. Uming-apas si Jesus diha na sa pagkakadlaw. Ikaw ug ako, nabati ba nimo ang bagyos problema? Gibati ba nimo mga kaigsunan nga ikaw naas kamalatyon sa imong balatian? Nga ang imong balatian gideklarar na mga igsuon nga wala na itambal nga makaayo. It meaning to say, kung ingon gani kas kanser mga kaigsuon nga sakit, kanang kanser mga igsuon mag stage 4 na gani ang tao. O ingon na lamang yun ng doktor, milagro na lang go'y mag-ayo ni mo, brother, sister. Kunya, usa pa ka mga alagad sa Ginoo, doon na kay kanser. Ikaupat na ang sa kanser, patay naman yung kaana. Walay milagro tinuod sa Ginoo. Kunya, rata mga alagad, kung magkaangkaang na lamang ta, maglugos na lang ta, kamang-kamang paingon sa simbahan, aruta mo hapat, direkta na lamang, pagpailan na nagmatinod-anon ta, o mamatay ta direkta. Makaalagad pa ka, igsoon, makasimba pa ka, makadahi pa ka, dili na. Nakalakaw na unta si Pedro. Kay giingnan siya ni Jesus, hala Pedro, kawas diya sa sakyanan, og lakaw paingon nga rin. Mingkawas si Pedro, kay excited siya. Daghang mga katauhan nga excited nga makabalo sa kamatuoran. Apan sa dihang ang tao makabalo na sa kamatuoran, dili na mamalingong kay nakabalo naman. Og maswito pas mga alagad sa Ginoo. Hipokrito ang tao sa kalibutan. Apan ikaw ug ako atong pasalamatan ang Ginoo nga dili ta sama niya na.
Usisaha, eksamina ang imong kinabuhi karon. O nag-ingon mga kaigsunan, magpasalamat ta nga kita dili sila. Magpasalamat ta nga ikaw ug ako gipili sa Ginoo aron magpaambit sa pagkamayos Ginoo ngadto sa ubang mga tao igsoon. Si Jesus miingon mga kaigsunan, dali nga ri mingtubag si Jesus. Busa mikawa si Pedro sa sakayan og minglakaw sa tubig ngadto kang Jesus apan sa pagkamatikod niya sa kusog nga hangin nahadlok siya og mingsugod pagkaunlod. Mahadlok na gani kas mga unos sa kawalan-on, mga unos sa mga problema, mga unos sa kabalaka. Maunay mulumos nimo sa imong pagpangalagan nga inay imbis imo nang nasugdan ug ikaw nahimong excited atong mga panahon na aron makasinati sa pagkamaayos Ginoo. Ayaw kumpiyansa na niining panahon na gipasinati ka sa pagkaabodansya. Kay mo abot ang panahon kanang imong pagkaabodansya karon hinay-hinay nang bawion sa tag-iya nga mao ang Ginoo igsoon. Unsay nahimo ni Apostol Pedro niini? Apan sa pagkamatikod niya sa kusog nga hangin nahadlok siya og mingsugod pag-unlod, busa mingsagit siya. Ginoo, luwas sa ako. Diha gikuptan siya ni Jesus og gibera og miingon si Jesus kaniya, pagkagamay sa imong pagtuo nganong nagduha-duha ka man. Ikaw ug ako doon na ba kay pagduha-duha diya sa pagdawat sa tingod anay nga kamatuoran pinagi sa pulong sa Ginoo. Ayaw pagduha-duha kay mahisama gyud ta ni Apostol Pedro. Last nga mga bersikulo sa kinabuhi ni Apostol Juan. Kining atong paabot karon maigsoon kasagaran mga nakasinati sa pagkamayos Ginoo. Sa kinabuhi ni Tomas wala mintuo si Tomas kung wala siya nakahikap sa samad ni Jesus ni atong mga panahon. Si Apostol Pedro nakasugod na unta sa paglakaw ibabaw sa kadagatan. Apan iyang nakita ang dakong hangin o unos nga muhampak unta sa ilahang dapit. Naghinay-hinay siya kaunlod kay nahadlok na siya sa balod nga nagpaingon sa ilahang nahimutanan. Ikaw ug ako sa diha nga ikaw nabalakas sa imuhang panginahanglan, maghinay-hinay pag-unlod ang imuhang pagtuo o pagsalig ngadto sa Ginoo kay nabalaka ka naman sa imuhang ugma kung unsay mahitabo nga wa na kay malungkag sa imong pamilya. Igsoon, manghinaot ko na ikaw o ako dili mahisama kang Tomas. Manghinaot ko nga ikaw o ako dili mahisama kang Apostol Pedro. Manghinaot ko nga ikaw ug ako dili mahisama kang Apostol Juan, nga sa diha nga nabilanggo si Apostol Juan gibatik na siya sa iyang nawad-an na siya paglaom sa iyang kinabuhi. Niingon si Apostol Juan, magsugo pa ba ko og lain nga sulugoon aron akong ipaklaro nga ikaw bagyod Jesus nga mao'y manluluwas nga naamang kus bilangguan karon nga wala na'y kagawasan. Hinumdumi mga igsoon si Apostol Juan mao'y tao nga gigamit sa Dios nga mao'y nagbautismo ug nagbunyag nagbautismo dito sa suba sa Jordan ni Jesus ni atong minglabay nga mga panahon. Apan sa diha nga si Juan mga kaigsuonan na bilanggo, giabot siya kakapoy, giabot siya kaluya, giabot siya kabalaga ug ang iyang pagtuo inanay nawala sa iyang kinabuhi. Manghinaot ko igsuon nga dili ta sama ni ining tulog ka mga kahimtang sa balaang kasulatan. Si Tomas, si Apostol Pedro ug si Apostol Juan. Tagaan timog bersikulo sa kinabuhi ni Apostol Juan. Ingon diri sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 1 mga kaigsuonan.
mao nga ninigtak na og dapit sa kabuntagon manginaot ko nga adto natay nakapunahan ini matawag nga kabuntagon ko. Padawid kita mga kaigsunan alang sa mga greetings ungod kay ang atong oras mga kaigsunan muto na magunapit naman alas 8 tingali karon. Salamat sa Ginoo sa tanang mga kaigsunan diha sa dapit sa Kagwi, sa tanan nga mga Villaris, mga Villa, mga nalimot at ini mga igsoon, sa mga kaigsuonan diha mga igsoon, unahon nato mga Ilhig family aron makarecover ta sa ato nga mga ipanghuna-una ang mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kaigsuonan diha sa dapit sa Kagwi mga igsoon, sa tanan nga mga Baldado family, sa tanan nga mga Dalmasio family, sa tanan nga mga Suarez family. Maayong buntag kanyong tanan nga kanunay nagasunod nining ato nga programa. Bisan pa man sa tanan nga mga Dagudog family, bisan sa tanan nga mga Buagas family, sa pamilya ni Sister Gregoria Buagas, maayong buntag kaninyong tanan. Ug sa tanan nga mga Vildosola family, maayong buntag kanimo diha Sister Beatrice Vildosola. Ug sa tanan nga mga Ilhig family, Brother Manny, sa mga katawhan diha mga igsoon nga namina o nagasunod nining ato nga programa tulumanon, may buntag ka natong tanan. Dahil kita mga kaisunan sa mga greetings o mga pagpangumusta o mga request awit makalangit, manginaot kong ato na tayo nakatunan sa ato ang pagtuon sa balang kasulatan. Ilabi na sa dapit sa ilihan mga kaisunan tos Ginoo sa tanan nga mga kabanang pamilya, sa pamilya ni Brother Lone Kabanang, may butagan ni Kuya Brother Lone, o sa Budiga o sa Pasto mga kaisunan, o sa tanan nga taga-naasog mga igsoon, sa tanan nga mga Bordeng family, sa tanan nga mga Bilog-Hilot family, sa tanan nga mga Pilya Gantol family, mga Umuyon family, ilabi na sa mga Palomar family o mga Ardenia family o mga Kabanag family sa mao nga dapit, ilabi na sa tanan nga mga Romano family. Bisan pa man sa dapit sa Pasto mga igsoon, doon ay mga pamilya sa mga Baldado family diya sa mao nga dapit, mayong buntag ganyong tanan. Ilabi na sa dapit sa Naasog sa mga Tihana family o sa tanan nga mga Santa Ana family, mayong buntag kaninyong tanan diya sa dapit sa Naasog o sa dapit sa proper barangay mga igsoon. Maayong buntag kaninyong tanan mga kaisunan sa proper barangay, sa tanan nga mga Uwano family, sa tanan nga mga Ajal family, sa tanan nga mga Oro family, sa tanan nga mga Caceres family. Maayong buntag kaninyong tanan diha sa dapit sa barangay San Juninio. Ilabi na sa mga Oro family, sa mga Gabonada family, mga Paborada family, mga Isor, mga Ilaw family, mga Dandan family, o sa tanan nga mga katawan diha sa mga Baldosa family, o sa tanan nga mga Balasabas family, mga Candelario family. Maayong buntag kanyong tanan diha sa dapit sa barangay sa mga Vergara family, o sa tanan nga mga Ampel family, mga Isoon, sa mga Ramirez family. Maayong buntag ka natong tanan mga Baldado family o mga Silva family, mga Isoon. Labi na sa tanan nga mga katawhan diya sa dapit sa nasulahan, sa mga Yagoso family, sa pamilya ni Brother Robert Yagoso, Sister Roslyn, o sa pamilya usab ni Sister Malin Yagoso kay mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa inyong makinabuhi. Malin mga kaigsoon ni Yagoso kay diya sa proper barangay mga kaigsoon. Bisan pa man dapit sa Alangilan mga igsoon, sa mga Silva family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Torno family, sa tanan nga mga Pato family, o sa tanan nga mga Ramirez family. Labi na sa dapit sa Kandahuyon mga kaigsunan, sa tanan nga mga katawhan diya nga naminaw dinhi sa ato nga programa. Maayong buntag kaninyo nga tanan. Labi na sa dapit sa Pantulinaw mga igsoon, sa tanan nga mga Estosata family, sa tanan nga mga Romano family, sa tanan nga mga Balbon family, ato ra gyud ning Gibay family mga kaigsunan, sa nglitan atong oras nagdagan.
sa tanan nga mga Cuevas family, maayong buntag kaning tanan diha, sa tanan nga mga Caniola family, mga Camion family, mga kaisunan, sa mga Duran family, o sa tanan nga mga Ganti family, o sa tanan nga mga Beranio family, sa tanan nga mga Pato family diya sa dapit sa Sitio Bantolinaw, Exxon. Ilabi na sa dapit sa Lamuas mga kaigsunan, maayong buntag kaniyong tanan diya sa dapit sa Lamuas, sa mga Erosido family, mga Timtim family, o sa mga Romano family, sa tanan nga mga Tabal family, o sa tanan nga mga Estolonio family, o sa tanan nga mga Bohol family, maayong buntag kaniyong tanan. Ilabi na sa dapit sa Takalan, sa mga Kajintia family, o sa mga Abraham family, mga Exxon, maayong buntag kaniyong tanan. Ilabi na sa dapit sa Palaypay, sa mga Salvador family. May buntag ka na itong tanan mga kaigsunan, bisan pa man ang atong oras karon alas 7:23 na sa alas 7:26 na sa kabuntagon. Adlaw karon nga Martes, Petsa 27 sa tuig 2024. Una nga sunod semana maigsoon, Lunes, Domingo maigsoon, Petsa 1 na sa September. Muna nga sa Lunes maigsoon, sumat rong Lunes maunay pizza 2 sa September. Wow. Di ba paspas kayo ang oras Exxon? Paspas na batang nangalagad sa Ginoo, paspas na tando na po tayo rason. Mao nga si Pedro o si Tomas o si Apostol Juan, daghan na kaayo silang rason. Daghan na kaayo silang mga pasangil Exxon o nahitabo yun nga nagduha-duha sila nga si Jesus minglakaw sa kadagatan. Salamat sa Ginoo mga kaisunan. Diya salamat sa labi na sa dapit sa kamandag sa mga Amancio family. Salamat sa Ginoo sa inyong makanunayon kapag sunod ining atong nga programa sa mga Amancio family, sa mga Garingo family, sa mga Kadusali family, sa pamilya ni Dungdodoy Kadusali. Naglanog-lanog diha mga kaisunan sa pamilya usab ni Dungdani Lasola Igsoon. Padayon kita mga kaigsunan sa atong mga greetings o mga pagpangumusta sa atong mga kaigalaan mga kaigsunan sa dapit sa kamandag, sa tanan nga mga Dahil family, sa tanan nga mga Chapis family mga kaigsunan. Dong Ramon, kumusta man ka diya Dong Ramon? Lanog-lanog ron diya sa inyong panimalay ang FM radio. O sa tanan sa pamilya ni Dong Jimuel Romano Igsoon, tuaman din imbalik si Dong Jimuel sa iyang trabaho sa Igsoon sa Valencia. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, labi na sa kinabuhi ni Brother Roswin. Babor Igsoon, may buntag ka ni mo diya, Dong Roswin, may buntag ka ni mo diya sa tanan nga magkatawhan diya, mga Babor family, mayong buntag ka niyong tanan. Labi na sa tanan nga magkatawhan diya sa mga Silva family, Brother Junior Silva, uban sa imong pamilya, sa imong asawa, o mga anak, kanunay magyuni siya nga naminaw di ay matod pa niya maisuon, kanunay biya kung naminaw gaw, kailangan kong maminaw sa pulong sa Ginoo aron madugangan usab ning ato ang kahibalo ba mga isuon. Muna nga si Brother Junior mga kaigsunan gaw Junior Silva, doon na sa bersikulo igsuon. Unang ikaw ug ako dili gud ka makakat-og bersikulo kung dili ka maminaw sa mga mensahador o mga magwawali sa pulong sa Ginoo igsuon. Salamat sa Ginoo sa pamilya o usab ni Dong ni Gaubini Silva Igsoon diya sa dapit sa Kamandag, ilabi na sa Tuyupan, sa mga Romano family, sa pamilya ni Igso Ricky Bohol Igsoon, Igso Anit mga kaisunan ng Nita Romano, o sa pamilya usab ni Sister ni nang Jana Asero Igsoon, maayong buntag kanimot kaninyong tanan sa mga Asero family, labi na sa mga Estrabila family, sa pamilya ni Sister Juliet mga kaigsunan kus Ginoo Romano, maayong buntag kaninyong tanan diya sa dapit sa Tuyupan o sa Punglok maigsoon. Sa tanan nga mga Saguban family, murag sa Aper Tuyupan matingali ni maigsoon or sa Pilipigan na ni murag Aper Tuyupan ni mga kaigsunan, mga Saguban family o mga Sambilan family o mga Baldado family maigsoon. Sa pamilya ni Sister Evelyn o ni Brother Rudy mga kaigsunan, payong buntag kaninyong tanan diha.
Ilabi na sa mga kaigsunan diya sa Pilipican, headed by Pastora April May Akab Turan sa mga Turan family. Mayong buntag sa mga Akab family o mga Turan family, sakop ninong Kitoy mga kaigsunan, mayong buntag. Ilabi na sa pamilya sa mga Panerio family, Sister Nining Panerio, Brother Bibing Panerio, Sister Aileen, o sa inyong do ka mga anak, pamilya ni Brother John Panerio, Sister Jiggy, o sa pamilya ni Daymaymay Moran, sa mga Moran family, o sa mga Dahil family, Sister Lorna Dahil, o ba sa imo nga tibuok pamilya. Sa tanan nga mga Romeral family diha maigsoon sa dapit sa Pilipican, maayong buntag, o sa tanan nga mga Kabanag family, mga igsoon. O nang atong amigo mga kaigsunan, may tambong mantuming tumpong to sila kahapong adlaw, nagkita mi dito sa Latawan. Ato yung timing nga perting lisura na dalan mga igsoon. Unang nimbalik ko sa agi kay mag-untol-untol man motor unya, masalok man sa makabatuan. O nang wala lagit ko ng lugay mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa mga panahon o mga kaigsunan diha sa dapit sa Latawan. Maadto taron sa Latawan mga igsoon, usa tamo ato dito ato sang igret ang ato mga kaigsunan dinhi sa dapit sa Lower Tuyupan mga igsoon o sa Kabanbanan. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga bisitasyon family mga kaigsunan diha sa Kabanbanan, sa tanan mga bisitasyon family, labi na sa pamilya ni Sister Deday bisitasyon. Maayong buntag usab sa mga Babor family, Brother Christopher Babor. Maayong buntag sa mga Babor family mga igsoon, bisan pa man sa mga Lagunero family, maayong buntag kanimo diha Brother Jason Lagunero, sa mga Lagunero family, maayong buntag kanatong tanan mga igsoon. Bisan pa man sa tanan mga dumahing na family mga kaigsunan diha sa dapit sa Pilipican, sa mga Buagas family, sa pamilya ni Dom Ninong Felix ng Gamay mga igsoon, maayong buntag. Bisan pa man sa mga Rubiti family, sa pamilya ni Gaw Imbong Rubiti, Gaw John Rubiti, Gaw Giovanni mga igsoon Rubiti mga kaigsunan, sa tanan nga mga Rubiti family diha, o sa mga katawhan nga wala nato matumbaya nining mao nga dapit igsoon. Labi na sa Lower Tuyupan mga kaigsunan, sa pamilya ni Pastora Lucrecia Siray, sa mga Siray family mga kaigsunan, maayong buntag kaninyo nga tanan. Ilabi na sa pamilya ni Brother ni Gawanito Silva mga kaigsunan diha sa Manialas, maayong buntag kanimo diha Gawanito, Gaulita. Maayong buntag kanyong tanan diha Pastor John Arias. Maayong buntag sa mga Villagantol family, Sister Sasha Villagantol. Maayong buntag sa mga Malgi family, Gaurodi Malgi maigsoon. Ilabi na sa mga Rio family, sa pamilya ni Sister Jubilin Rio. O diha sa Nasingdan mga igsoon, maayong buntag kanyong tanan. O diha sa dapit mga kaigsuonan, sa tanan nga mga Aguilar family mga igsoon, maayong buntag kaninyong tanan diha sa dapit sa Manialas mga igsoon, maayong buntag sa tanan nga mga Aguilar family mga igsoon. O sa tanan nga mga Villagantol mga igsoon diha sa Kasagangkal, sa pamilya ni Brother Arnulfo Villagantol, ilabi na sa kinabuhi usab ni Brother Blasa Maigsoon, sa pamilya ni Brother Josie Blasa Maigsoon diha sa Nasindan, maayong buntag kanyang tanan. Ilabi na sa ato nga amigo maigsoon, atong amigo mga kaigsunan diha sa Nasindan. Muna nga salamat sa Ginoo nga gihatagan po tag panahon mga kaigsuonan, munang mukalit-kalit lang po kong bisita maigsoon tungod kay lisod sab ang mga dalan nga atong alagian mga igsoon. Unya kini nga ato nga service medyo dili kayo makasukol sa gitawag obra prod leban ni alagian sa mga habal-habal driver maigsoon, maglisod tana ana mga kaigsuonan. Salamat sa Ginoo bisan pa man sa mga Aguilar family, sa pamilya ni Brother Joseph Aguilar, sa pamilya ni Brother Romeo Aguilar maigsoon diha sa dapit sa Kabanbanan mga kaigsuonan, maayong buntag kaninyo nga tanan. Ilabi na mga igsoon, ako ang pagtumbaya sa tanan nga mga Limbaga family, mga Teorica family mga igsoon, mga ayo lang yun ko dispensa ninyo nga wala yun ko kadayon kahapong adlaw tungod kay dunay mga sitwasyon mga igsoon nga dili nato kaya sa service nga ato yun nga abot. Yatang welcome mga igsoon, mo bisita lang ko pagbalik, pero dili lang yun ko mo saad kon kanos
Labi na sa dapit sa latawan mga kaigsunan sa pamilya ni Brother Renato Ifa, sa tanan nga mga Ifa family mga kaigsunan, maayong buntag. Labi na sa kinabuhi ni Brother Alfredo Inado, sa mga Inado family diya sa latawan dapit sa Kasagangkal. Munang dili man ko malimot diha maison. Labi na sa kinabuhi ni Brother Nelson Castrense. Nakita mi kahapon maigsoon niya ning hunong ko. O niya nangutana ko asa dapita ang alagian diha sa dapit, paingon gyud sa latawan o paingon sa nasindan. Kay nalimot ko sa 1992 ko ning agi kaniadto unya dili na mao ang alagian kay simpre gibuldos biya igsoon. O niya ang mga balay sa latawan na nga usab na. Niya nangutana ko maigsoon, mao ba ni tapuan kaniadto sa latawan sa mao ni siya. Kung lahi na mag-yun siya ka, ako nag-yun kausapan maigsoon. Pero adunay mga area nga wala ko malimot, gilamakan na sab karon. Muna nga magsigi ko og hunong-hunong kay kana bitaw naghuna-una ko sa service nga akong gidala. Kay kung muulan maigsoon or di gud ko kabalik dayon, magkapakapa ko sa kalisod sa mao nga area. Muna nga ako nga nahibalag si Brother Nelson Castrense. Ingon siya nga nalingaw kong maigsoon, di ba igsoon makang premier? Ako dahil sa giinan, yes, puro pareha ba o gitsura maigsoon. Matod pa sa Tagalog, kamukha or kahawig ba? Wow. Kita igsoon kamukha ta sa Dios. Munang ang pingin ng imuhang nawong, ang pingin ng atong itsura, kay kamukha ta sa Ginoo. Gibuhat ta sama sa dagway sa Dios. Munang salamat sa Ginoo sa tanan nga taga-Kasagangkal kay apil abot manggumi diha mga igsoon o panindag inununan o ginamos uyog ko sa akong inahan. Muna nga dili ko malimot sa mga katawhan diha kaniadto although ang uban gikuha nas Ginoo igsoon. Salamat sa Ginoo sa dapit sa kangatap mga kaigsunan sa pamilya ni Brother Ipipanyo maigsoon Violeta Matopania sige Joseph Paminaw sa FM Radio. Ilabi na sa mga Romano family sa kinabuhi ni Brother Edma Romano maigsoon, sa mga Badoy family maigsoon, maayong punta kanimo diha dong Ernesto Badoy, dong Artemio Badoy, Day Arjin, maayong punta kanyong tanan diha sa mga Ubera family, Day Rogelia Ubera maigsoon. Munang nagkita may kahapon sa kinabuhi ni dong Roger maigsoon, maayong punta kanimo diha dong Roger Ubera sa mga Ubera family. Ilabi na sa inyo ang mga kasikbit diha, Brother dong Sinto Kasal igsoon, maayong buntag sa mga Kasal family mga kaigsunan. Ilabi na ni dong Boboy Kasal igsoon o sa pamilya usab ni dong Artemio Badoy mga igsoon, maayong buntag kanyong tanan diha. O sa tanan nga mga Villagantol family, sa pamilya ni dong Rosros Villagantol, o sa mga Violeta family, sa mga Baldado family, sa pamilya ni Paring Indoy, maayong buntagan yung tanan diha sa dapit sa mao nga kang hatap igsoon. Sa tanan nga mga Buagas family, mga Kalibo family, mga Romano family maigsoon, maayong buntagan yung tanan. Labi na sa mga Katubig family, sa pamilya ni Dong Rodil Katubig. Bisan pa man sa mga Doria family maigsoon, mahimuntag sa mga Doria family diha sa dapit sa kangatap. Ilabi na sa mga Violeta family o mga Tanhaid family mga igsoon. Kanunay man ni silang naminaw din sa FM Radio. Akong gipasalamatan ang Ginoo na kanunay siya naguban kanato o nagamping sa atong matagpo sa kakinabuhi. Muna nga ang atong mga listahan mga igsoon nagkadaghan guni mga igsoon. Muna nga ako ang gipasalamatan ang Ginoo labi na sa dapit mga igsoon sa Kangkwi, sa mga pamilya ni Brother Roel Regalado mga igsoon, sa mga Regalado family diha. Aduna day mga Regalado family diha sa dapit sa Kangkwi mga igsoon. Salamat sa Ginoo, balik kita sa Namunbon mga kaigsunan, sa mga Robite family, sa pamilya ni Gao Rone Robite mga igsoon, sa mga Caldo family mga kaigsunan, sa pamilya ni Paring Isik, Paring Boboy, Paring Isikil mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, sa pamilya usab ni Nong Girong,
Maayong buntag sa imuha nga pamilya sa tanan nga mga Kalunsag family, nung Fredo Kalunsag sa mga Villarez family, maayong buntag sa mga Villarez family, sa mga Uyamburin family, mga kaigsunan, o mga Malgi family, o mga Filomeno family di sa Namunbon, maayong buntag kanyong tanan. Ni paring Lito Uyamburin, maigsun Marife, mga kaigsunan, maayong buntag kanyong tanan di sa inyong mga apo, sa inyong mga anak, mga binalay, maigsun sa mga Karapanwel family, sa mga Rubiti family, mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother Juan, Sister Ann Rubiti, uban sa inyong mga anak, sa pamilya usab ni Brother Janjan, Sister Salsi Rubiti, o sa inyo duha ka mga anak igsoon. Sa tanan nga mga Karapangwel family, sa tanan nga mga Kalibo family, mga Violeta family, sa tanan nga mga Lopez family, mga igsoon, maayong buntag sa mga Istukuning family. Maayong buntag din yung tanan nga mga Galaban family, mga igsoon. Bisan pa man sa pamilya ni Ninong Iboy Robiti igsoon, maayong buntag. Bisan pa man dapit sa Katalaki, mga igsoon, maayong buntag kaning mo dia si maring Sister Julieta, Sister Lita igsoon Robiti, mga kaigsunan, maayong buntag diya sa taga Katalaki. Ang Ginoo mag-uban o magabantay kanyong tanan, mga kaigsunan. Ilabi na sa tanan nga mga Kalimot family, mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother Yoni Kalimot, mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Kalimot family. Ilabi na sa mga Mercado family, sa pamilya ni Dong Ansing Mercado, Dong Sandrito Mercado. Bisan pa man sa tanan nga mga Kalunsag family, mga igsoon, maayong buntagan yung tanan nila. Bisan pa man sa Lower Balog, mga igsoon, sa pamilya sa mga Ardinia family, nung Cedro Ardinia, Dong Marlon Ardinia, maayong buntagan ninyo na tanan. Labi na sa mga Violeta family, sa mga Landisa family, mga igsoon, maayong buntag sa mga Landisa family, o mga Tistasyon family, mga igsoon, maayong buntag. Bisan pa man sa mga Adlawon family, sa pamilya ni Dong Pimpi, Dong Rico, Dong Tony Adlawon, maayong buntag. Ilabi na sa mga Talong family, ni pamilya ni Sister Bibi Talong, sa pamilya ni Nung Dating Kabanag ng Muklit, maayong buntag. Ilabi na sa mga pamilya sa mga Amante family, may iso ng Elisa Amante, Dong Cristoto Amante, sa kinaboy o sa Miday Roxan Amante, maayong buntag. Diris at bang may iso ng atong oras, taas na yun, hapit na yun pag alas 8, inyong ubos ng alagan, mga igsoon, kanong na yun nga naningkamot uban ang tabang sa Ginoo. Walang akong iampos, Ginoo Lord, ikaw lang yun maghatag na ko puso, kalikon sa ako nga trabaho. Ito nga kayong atong trabaho, mga igsoon, matod pa sa usa sa ato nga naila nga announcer sa radio, kaning imong 3 ka oras nimong istorya sa FM radio, grabe na kaayo na kakapoy. Ngano man nagamit di kag enerhiya, nagamit di kag kusog, nagamit kag stamina, mga igsoon. Kung wala kay resistensya, inikaw man perti nimong kapuya. Mura po kang nag-jogging, mga igsoon, nga wala kay practice. Murang atong pasalamatan ang Ginoo nga gihatagat tag kusog ni ini aron atong matubaya gyud ang atong tanang mga kagalaan nga nagapalibot dinhi sa FM radio. O kining tanan, mga igsoon, gikalipay usab mis Ginoo kanato. Bisan gani lamang pag ratings, mga igsoon, malipay na diya ang tawo, igsoon. Munang atong kahigalaan diya sa dapit sa Latawan, matud pa niya, wow, makadungog na gyutas atong ngalan ani sa FM radio. Muna kami, mga igsoon, malipay sa mi, mga igsoon, nga doon na may mga ngalan nga amo nga mag-read usani sa kadakong pribileyo nga ang inyong mga ngalan even sa social media, mga igsoon, atong matagan kung panahon kung atong pasalamatan ang Ginoo nini. Ang atong paghako, ang atong pagsakripisyo, dili lamang sa kaubalingon atong kaayuhan, kundi kaayuhan sa tanan. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Silva family, Dong Junior Silva, Dong Randy Silva, sa pamilya ni Nang Tinting Silva, mga igsoon, maayong buntag. Muna nga sa akong lakaw, mga igsoon, sige naging kong kabalon-balon o bawon, o sa ibawon na akong, mga igsoon, pagpunhod sa dugo. Kaya ako magyong mabalaan, mga igsoon, nga moabot na 170 or 180 na akong dugo. Muna nga kanunay lang yung kong relax. Just relax lang yun, mga igsoon. Kung doon ay mga problema, doon ay mga puwong pa, matutpas taga Cebu, nga video, brag sakit-sakit,
Relax na kita mga igsoon, kay tagas tang mga dugo mga kaigsunan. Ang emosyon sa tao mo ni mo dala sa imong kapilihan sa imong kinabuhi. Tanaw ra gud si Moises, kanunay sa na emosyon sa iyang mga insakupan. Hantod ang ikapulo kasugo na buwak mga igsoon paglantaw niya ang iyang mga sakop dili na maunang gisimba. Ayay na buwak. Na high blood man si Moises. Si Moises mga igsoon sa kasulatan wa gyud sa kaabot sa yutan sa saan. Adihan lang mga sumusunod niya itong mga panahon na nakaabot. Walang sa atong kinabuhi, may emosyon ta. Niya taas taglugo, mauro na mo patay na ito, igsoon. Padayon ito mga kaigsunan sa tanan nga mga Bolgado family, sa pamilya ni Dong Erning, Bolgado maigsoon, maipuntag sa tanan nga mga Bolgado family. Bisan pa man sa taan na pamilya maigsoon niya sa dapit, sa Upper Luwe, sa Upper Balok maigsoon, sa pamilya ni Dong Johnny Silva, sa pamilya ni Dong Altoro Silva, mga kaigsunan, sa pamilya ni Gao Jimmy, Ikso Jima Silva, maayong buntag. Paring Renato Silva, Mans Raquel Silva, uban sa inyo ang mga anak. Ayong buntag kaninyo diyang tanan mga igsoon. Ilabi na sa dapit sa tatan mga igsoon sa mga Santiago family, sa pamilya ni Dong Paduring Santiago. May buntag kaninyo tanan. Sa pamilya usab ni Dong Giovanni Santiago, dapit sa nagtuwan sa pamilya ni Brother Gumer Mabilog, Sister Alma, o sa inyong mga anak, Dong Alcin, Dong Alfred, o sa pamilya ni Dong Kaloy igsoon. Kaloy Aguilar mga kaigsunan sa mga Bayod family o sa tanan nga makatawhan diya sa dapit sa nagtuwan mga igsoon. Sa mga sa Pansito family, sa pamilya ni Dong Bode, Dong John Pansito, maayong buntag. Labi na sa mga Silva family diri sa Upper Punglo. Una nga ang ato nga area maigsoon doon ay lower, tingali ang Punglo maigsoon walay lower ug upper tungod kay murag kinatibuk ang tingali ang Punglo mga igsoon. Una nga atong pasalamatan ang Ginoo sa mga Silva family, sa pamilya ni Brother Elmer Silva, Sister Cristina Silva, maibuntag ni Brother Jobert Silva, Sister Percy, Brother Julie, Brother Hinir Silva, maison Sister Rename Silva, mga kaigsunan sa mga Silva family mga ison maayong buntag. Munang murang nahop na nataglaway mga igsoon. Padayon kita mga kaigsunan sa tanan nga mga Samani family ato lagi ning tiwason mga igsoon kining ato mga greetings nining matahong mga kabuntagon. Padayon ta mga kaigsunan sa tanan nga mga Bastona family, sa tanan nga mga Ramirez family Mansona, sa tanan nga mga Carabangwell family, ilabi na sa tanan nga mga Lasula family, pamilya ni Nang Maming nung Alex Lasula, maayong buntag. Ilabi na sa atong mga kagalaan diha mga kaigsunan sa mga Siray family, Dong Johnny Siray, sa pamilya ni Dong Jimmy Balingi, ng Maria, ilabi na sa pamilya ni Day Janice Silva, mga igsoon, may buntag kanyang tanan diha sa Punglo, ilabi na sa mga Palumang family, mga igsoon, maayong buntag sa pamilya ni Dong Romy, Dong Bibi Palumang, Dong Imi Palumar, mga igsoon, o sa tanan nga mga Palumar family din sa proper, din sa Punglo. Ilabi na sa mga Andaya family, Brother Denas Andaya, may buntag kanimo diha Sister Renren Silva Andaya, o sa inyong hangtan ng mga anak. Ilabi na sa pamilya ni Dong ni Paring Boboy Santiago Maison Mats Lerma, ilaha di ini mga kaila maison nga atong ibisita kani atong maison while nabisita ta mga kaigsunan ato man na gi-announce kani atong maison nga time will ka moabot gyud ang panahon nga mobisita ko sa inyong kasatagsa ka mga Pinoyanan. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-welcome sa inyong ubos nga alagad sa pagpangumusta mga kaigsunan. Ang Diyos magapanalangin sa matapusan ninyo mga kinabuhi. Panahin kita mga kaigsunan diha sa mga magtutudlo mga kaigsunan dinhi sa Patricio Memorial High School diha sa grade 7 mga kaigsunan. Maayong buntagan niyong tanan mga igsoon. Sa pamilya sa kinabuhi ni Ma'am Miriam Reyes, Ma'am Michelle Makay, Ma'am Bibi May Verania, sa pamilya usab ni Ma'am Mirian Quijano o ni Sir Jeril Garrett o ni Sir Ben Romel Torres o ni Sir Rewen Rosales. Maibuntagan ninyong si tanan diha Sir Ma'am. Ako atong tiwason tong kung pakyaon nga may igsoon kung walay ulan mga kaigsunan atong gibayik mga igsoon sa ato nga
tulumanon diha mga kaigsunan, even wala ko kadagyaw atong permiro nga dagyaw maigsuon sa pag-flooring sa maong eskwelahan diha sa para sa mga magtutudlo-ulo mga kaigsunan. Bisan magtinagsa lang ko sa trabaho maigsuon, okay lang doon ang kaayo kay doon na matay obligasyon. Ako lang yung gipasalamatan ang tanang mga ginikanan, tingali mga kaigsunan, dili ko ninyo mahibalag sa panahon sa maghiusa ta, pero doon ay mga panahon maigsoon, ako lang yun mag-inusara diha maigsoon. Mana ako gipasalamatan ang tanang mga magtutudlo diha ato sa mga paningkamutan uban ang tabang sa Ginoo nga ako pang gipaluap mga kaigsuonan ang ato nga mga materialis pa lang yun sa taytayan. Muna mga kaigsuonan ato nga mga paningkamutan nga makaserbisyo tas katilingban, labi na sa mga kabataan igsoon, labi na mag-ulan magbaha diha maigsoon matod pa sa mga residente diha na kinahanglan yun sila intahon og taytayan. Kung ang atong nang paningkamutan mga igsoon kay doon ako tay obligasyon sa eskwelahan, maluoy bitas mga kabataan igsoon. Ikaw ug ako kung doon natay kaluoy mga igsoon, doon natay pamaagi og dili nato na ikakapoy mga kaigsuonan ang pagserbisyo alang sa kaayuhan sa matapusa. Inyong upos nga lagat kanunay guning nga ningkamot uban ang tabang sa Ginoo. Dili nato ikasaan mga kaigsuonan kutob sa atong makaya kusot kutob sa atong mahimo ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Dong Sani Amante, sa kinabuhi sa pamilya ni Dong Sani Amante, bisan pa man ni Day Sally o sa inyong mga anak diya sa Kamandag. May buntag kay magtapon-tapon naman ni sila maison sa Kamandag o diri sa Punglo. Labi na sa pamilya ni Dong Alin Adlawon, may buntag kanimo Dong Alin, Dong Bugoy, Dong Bugoy Lasola, may buntag kanimo diha uban sa imong pamilya. Ilabi na sa pamilya ni Dong RG Azero Isoon sa mga Bastona family, Dong Ritsa o Bastona, day Alice sa mga Hiramis family mga ison, day sa pamilya mga kaisuonan diha mga isuon, sa tanan nga mga Hiramis mga isuon family mga isuon. Maimbutakan yung tanan diha sa mga Pabro family mga kaisunan, sa pamilya ni Nong Ilmi ng Emilia Pabro, ilabi na sa pamilya ni Dong Kaloy mga isuon. Maimbutag sa mga Palomar family, Dong Nilo Palomar. Maimbutag sa mga Palomar family mga kaisunan, labi na sa mga Tano family usab, sa pamilya ni Day Michelle, Sister Michelle Tano, Sister Ella Starlo Tano, Brother Carlito Tano Senior mga kaisunan, Sister Mirian Tano mga kaisunan, Sister Mirian Uyang Tano Uyang Urin mga kaisunan. Maimbutag kanyo tanan sa tanan nga mga Tano family mga isuon diha sa mao nga dapit sa Punglo. Labi na sa mga Ilhig family, sa pamilya ni Sister Ilaria Ilhig, may buntag sa mga Badoy family, sa pamilya ni Brother John Ricky, may buntag kanyang tanan uban sa imong pamilya. Ilabi na sa pamilya ni Brother Paring Joel Madsiji Tano maigsuon, o sa mga Filomeno family, sa pamilya sa mga Tuco family, Sister Ching Ching Filomeno Tuco igsoon mayong buntag. Sa pamilya sa mga Palomar family mga kaigsoon, sa pamilya ni Paring Erning Palomar maigsoon Mads Aisa Palomar mayong buntag. Sa pamilya ni Dong Naldo Pabro igsoon Day Aurora, o sa inyong mga anak, maulanong panahon, mabugnaw panahon igsoon. Ilabi na mga kaigsuonan sa pamilya ni Dong Jojo Badoy. Unang salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, nakaadto ko sa inyong papa kahapon, wala may magkita ni Dong Timyo. Nagkita mga kaigsuonan ni Day Rovelia, kay nagplano ko maigsuon nga mobisita gyud dito sa taas ng mga panahon. O nya na timing sa mga bakasyon si Day Rovelia diya sa Kangatab, munang nagkakita gyud may kahapon maigsuon sa atong amigo sa nangandoy nga magkakita si Dong Roger Obera igsuon. Salamat sa Ginoo, time welcome ang inyong ubos nga lagad. Mamisita lang yun ko maison anytime, bisan asa tama kaigsuonan kay maunay ato nga promise kani ato maigsuon nga mobisita tas ato mga follower o listener sa FM radio. Ilabi na sa tanan nga magkatawhan, akong ipasalamatan ang Ginoo, ang inyong ubos nga lagad kanunay nangindahay and personally maison. Ilabi na sa dapit sa nasulahan o sa area diri mga kaison sa Bayawan, time welcome nila lagi ko mo saat ang Ginoo lay magauban ka nato mga protection sa mata ko sa.
makakita lang kita in personally sa gitakda nga panahon mga igsoon. Sa kinabuhi usab ni Brother Rochelle Gapas Singgit mga kaigsuonan diya sa dapit sa Manila igsoon, may punta kanimo diya sir. Ang Ginoo mag-uban o mag-amping o magtitig sa imong kinabuhi. Nila lang sa pumusaan, wala lang po na po sa ari ang imuhang inahan na makabalik may pagbalik dito. Mo sulti lang unya may mga igsoon na kung kanus ami makabisita sa mao nga dapit layo-layo gid di ay usab ang tampasanon. Unahan na gyud na sa barangay Bahian mga kaigsoon. Unang salamat sa Ginoo nga ang inyong ubos nga lagad kanunay nangindahay na sa panahon nga atong ikahibalag ang mga kaigsuonan, mga kahigalaan nga kanunay sab nga nagbuhis og panahon alang sa pagpatalingong sa mensahe sa Ginoo. Una usa na dako kay pribilehiyo magihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi sa tanan nga mga Singgit family diha sa dapit sa Tampasanon sa Bahian mga kaigsuonan, sa tanan nga mga Gabas family mga igsoon. Una nga pirmiro na ko nga pangutana maison atong crossing mga Singgit family di ay na mga igsoon imuha di ay na nga paryente. Matud pa niya mga kaigsuonan kailas sa imuha si Rochelle Gabas Singgit. Munang nakadumdum ko mga igsoon gitagaan ko og sketch sa inyo nga Pinoy-anan tungod kay dunay karsada paangat, doon na po'y karsada nga paubos. Muna nga pag-abot sa unahan ako yun nakita ang gitawag og barangay hall sa Bahian barangay. Onya, doon na baday ko estudyante dito mga igsoon ni kalitra mag-ingon nga nagsakay sa estrada ay Hilux mga igsoon akong gisiawan, ako'y grabe asam ninyo. Dali asam ninyong nadato, katawa sila mga igsoon. Motong niingon siya mo igsoon niya sir mutudlo ng yapon kas norso ko naratawon unya sabaw daw sukod isa imo ding mandir ning ako ang tapat ni katawa igsoon ako ina makita ta sa Sabado magkantahanay ta dito una mga igsoon ako kun sa kong kinabuhi ato ra magong gi-enjoy ang atong trabaho mga igsoon ato ra ko nang i-enjoy. Unang ato ang mga mabisitahan mga kaigsuonan, ato lang yun nga. Ato lang yung inayanaya ang trabaho para sa Ginoo. Unang nga dili nato himuong gibukaton, maglakaw mata, mag-jogging mata, magsakay mata, o unsa pan ang posisyon sa atong pagbisita nga magsakay pa tag kabayo, tingali magsakay tag kalabaw, may pagkanindota sa kay wala na ba ko kasakay kalabaw na. Unang kani atong maigsuon, amo ang service kani ato, kalabaw, kabayo. Wala mi service kani atong maigsuon, chinelas, barangkol, o sa pa diya. Padayong tamang kaigsuonan doon ay mensahe si Sir Rochelle Gabas Singgit. God bless us. Wow, salamat sa Ginoo. Salamat Pastor Way sa Payan. Unang inyong ubos nga lagad, kanunay guning nangandahay. I'm welcome. Dili lamang area mga kaigsuonan sa Pinatibuk, ang sa Tanay City. Nangindahay ang inyong ubos nga alagad Luzon, Visayas, ang Mindanao, ibig sa laing mga nasod samtang aduna patay gininawa, adunay paglaong. Habang ang tao ay may buhay, ay may pag-asa. Wow. Salamat sa Ginoo, ari kita dapit sa busay mga kaigsuonan. Tingali ato na naminso ng ato makaigalaan din sa Punglo proper mga kaigsuon. Asa tanan nga mga Eliam mga family nung inok ng sa imuhang asawa mga kaigsuonan, may buntagan nimo sa mga Eliama family, sa mga Laporte family mga igsuon, may buntagan ninyong tanan Dong Rogelio Dailote, o sa inyong mga anak Dong Romel, Ma'am Rowena mga kaigsuonan, Tanoy, o sa pamilya ni Dong Rodilio Laporte igsuon, sa kinabuhi ni Dong John. Ilabi na sa mga Librando family, sa pamilya ni Dong ni Paring Arman, Mats Parak maigsuon, maayong buntag sa mga Librando family. Ilabi na mga kaigsuonan sa mga Tano family diya mga kaigsuonan, sa pamilya ni Dong Primo Tano, ni Dai Lorna Tano mga kaigsuonan, at Dinia Tano igsuon, maayong buntagan yung tanan. Bisan pa man sa pamilya ni asa tayong mga pamilya nga wala nato na mention mga kaigsuonan, wala nahurot na tingali mga igsuon. Sa pamilya ni Dailisa mga kaigsuonan Hiramis, mayong buntagan ni mo Dailisa sa tanan nga mga Hiramis family.
Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Rotsel kapasinggit maigsoon matud pa sa iyang mensahe mga kaigsunan doon na sa iyang mensahe. Ingon siya magkita-kita rataon niya pastor. Wow. Time will come. Manatagan patag panahon din sa silong sa langit. Ay ikaw ug ako maigsoon sa akong kinabuhi ako nung kanunay na nako ning itugyan sa Ginoo. Ikaw ug ako wala kita masayod sa atong kinabuhi. Sa atong ginulaman nga kinabuhi dinhi sa silong sa langit. Ang nasayod lang yun ang Diyos. Minungdan, kung hatagan patagtaas nga panahon, magkita-kita tang tanan. Kung dili mata magkita-kita tang tanan din sa silong sa langit o sa ibabaw sa kalibutan igsoon, at ta makita-kita tang tanan ngadto sa gingharian sa langit. Kay sigurado yun, ikaw o ako nga nangalanggan sa Ginoo at kita papuyon sa langit. Wow! Ang ako mga igsoon diya sa Maynila, sa Cavite City o sa uban pang mga area sa Maynila, dili man ta magkakita-kita sa panahon nga ikaw ug ako kuhaon sa Ginoo apan makita ta sa panahon nga ikaw lalingon sa bagong langit o bagong yuta nga gitaganas Ginoo. Maunay ikalipay sa Dios sa atong kinabuhi. Daghan ang mga katawhan nga gihakuhas Ginoo mga alagad sa Dios. O sa diha mga kaisunan ay mo matagaptaman apaka maayos Ginoo, ikaw o ako kontento na sa kahimtang sa atong kinabuhi dinhi sa silong sa kalibutan. Padayon kita mga kaigsunan, diya sa dapit sa Busay maigsoon, sa dapit sa Barangay Maninihon. Ato mga kaigsunan, diha mga kaigsunan sa mga Palomar family mga igsoon. Tapos ang ato nga FM radio diya sa dapit sa Maninihon mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi nga kanunay gamo nga nagasunod niining ato nga programa mga kaigsunan. Atong basahon mga kaigsunan diha gikan sa Busay sa 18-19 sa Kayawkaw. Ingon diha mga kaigsunan dapit sa Maninihon mga kaigsunan sa pamilya ni Sister Cherry May Kabanag, Brother Christopher Kabanag, Sister Maniling, Bro Jeffrey Kabanag, Brother Luni mga kaigsunan diya sa dapit sa Ilihan mga igsoon. Ilabi na sa pamilya ni Brother Bimboy Kabanag, Brother Dexter Kabanag mga igsoon ni Nung Munding diya sa dapit sa Ilihan. Ilabi na sa tanan nga taga Busay, sa Busay 18-19 sa dapit sa Kayawkaw. Sa tanan nga mga taga Bayawan mga kaigsunan, sakop sa Bayawan mga igsoon sa pamilya usab ni Brother Really Ligarbis, Brother John Ring Ligarbis maigsoon ni Brother Fredo Calibo sa mga Calibo family, sa pamilya ni Brother Marlon Calibo magkaigsoon sa pamilya sa mga Ligarte family maigsoon sa pamilya usab ni Sister Lilia mga kaigsoon, Lilia tingali ni maigsoon Ligarte o ni Sister Libit Ligarte maigsoon. O sa pamilya ni Dong Puko Palomar mga kaigsunan diha sa dapit sa Maninihon, diha sa dapit sa Santo Silang Sitio mga kaigsunan. Wala man nabutang sa atong DDG diri mga kaigsunan ang iyahang kodigo sibil mga igsoon. Muna nga kung ako nga mamemorize lang mga igsoon, dili man ko magsalig na lamang lista kay masabot man ko kung dili maka dumdum sa ato nga mga kahigalaan. Labi na dili ako ang sinulatan igsoon. Kini akong sinulatan maigsoon mo naman si sinulatag di doktor ba. Murag handwriting maigsoon kinakhaag manok mga kaigsuonan. Una nga duna man tayo gitawag na kalaing-laing performance pero pasikot sa ako nga sinulatan ako ra po'y makasulat. Ako ra po'y makabasa maigsoon. Munang salamat sa Ginoo sa tanan nga naminaw sa FM radio o sa tanan nag-share sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Mayong bunta ka natong tanan maigsoon. Ang atong oras alas 8 na tingali maigsoon. Munang gikan sa alas 8, gikan sa alas 4 tingali to nasugod maigsoon o alas 3 pa to kapin. Hangtod karon mga panahon na. Munang atong pasalamatan ang Ginoo nga iyatag gisustina ning sustin ang ato ang resistensya alang sa pagtuman o pagbuhat sa mga buluhaton nga gisangon sa Ginoo kanato. Ato ra kong i-enjoy mga kaigsunan ang atong kinabuhi. Salamat sa Ginoo mag-ampo ta ato. Nawata si Kristo sa atong kinabuhi. Inumdumi mga igsoon ang mga mensahe sa Ginoo may mutugan kanato. Matud pa sa akong amigo mga igsoon. Dili mo ko ilahon nilang parinti pastor kay bisyoso man ko. Igsoon ato bakan sa Ginoo.
bisyoso man ka o dili bisyoso, gimahal ka. Ang importante, atong ini sa silong sa langit, na ikaw kung ako, magpuyo sa ginharian nga iyang bisaan ka nato. Mag-ampo ta mga igsoon, luyogi ko kaninyo sa pagpila ka mga panahon na atong iampo sa Ginoo, ato siyang dawaton, na mahimo nato pa-personal nato nga manulong. Ingon diha sa Isaias Kapitulo 1, versikulo 18, bisan ang atong mga sala mapula sama sa atulangan, papution kini sama sa balhibo sa karnero. Ikaw kung ako maigsoon, adunay mga panahon na ikaw masigya, ikaw masayo, even sa imong nilantawan, even sa imong pinulungan kung kanon ay sa imong pagkamaayo. Salamat o Diyos sa imong pagproteksyon o pagbantay ka natin sa tanan na naminaw sa Senate M95 na nagasunod dining maong nga programa. I declare blessing sa matapusan ilang pamagkinabuhi. Panalangini o tagbuha sila amahan sa ilang mga paminahlan. Labaw sa tanan karon nagawa sa Facebook Live Kusong Visayas ang Mindanao. Sa kinabuhi ko sa ni Sir Dios Gaba sigit nga nakaroon sa Maynila. Sa iyang pag-travel, sa iyang pagbiyahe, maymon sa laing mga nasod, sa iyang pagsakay sa barko, o Diyos ang tingnan niyang kinabuhi. Ibigay sa imong pagkamaayo, ipadala kanunay ang imong bilibuan kamaayo, nag-aapli sa ilang mga every day. Kung doon na mo sila yung mga problema amahan, doon na sila yung mga balatian o Diyos. Ako mga pag-ampo, anak kanimo nga ikaw makahikap nini. Ikan sa ilang lapalapa, katlo kayo sa upay na kaling ulo. O akong gihinlang tanang matang sa mga balatian. In mighty name of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Akong gikan sila, tanang mga kakapoy, kaluwag sa physical na bahay. Lord, ang kadaugan, kasiguruhan, kompleto ka kayo, hanaalang yun kanimo amahan. Salamat o Diyos, ang iklim ang imong nasaan, saat nga walay pagkausap, saat o Diyos nga walay pagkahubas. Salamat o Diyos, kadaugan, imong hatag ka namo, na panayon ka nag-supply sa tanan namong mga panginahanglan. Ingatan na udapit sa kabuntagon o Diyos, imong ihatag, ako gituboy, akong gibayaw, ang pagdahig na natin mo may ipatahong nga kabuntagon. Yung mong himaya, anak lagip ka nimo ang tanan magaingon, amen o amen. Salamat sa Ginoong Maison sa samang tagna, sa samang higayon, manabilin namin yung pupos nga lagan. Tumagang atong oras, alas 8, 10 na gyud sa kabuntagon. Punto na gyud mga isuon, kaya mamahaw ng tamang kaisuon. Mga pinata, wow! Salamat sa Ginoo sa ngalan sa labing ngalan nga Dios o sa tipong persa sa kalangitan sa ngalan usaw sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usaw sa atong general station manager Reverend King Ryan Makasaol. Ani ana usab ang inyong ubos nga alagad, ubos nga higala sa kahanginan. Dini sa FM Radio sa 95.3 sa dial sa inyong mga radio sets, maayong punta na natong tanang maison. Ilipin na sa nago sa Facebook Live Kusong Visayas and Mindanao, ibig sa tanan nga mga OFW sa laing mga nasod. Ang Ginoo mag-amping ka natong tanan, di ka na orasaha, di ka na ining mga adawa, o sa atibok na kong panimalay sa tulong namo ka mga anak sa kong asawa karon nga nagpahulay sa TSA tungkol kay alauna na tingali karon or tingali mga iso na anas sa mga alas 3 sa katlaon mga kaison o alas 4 ba. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-iuban ang inyong kubos na alagad manalimit manamilit sa pag-iingon ang grasya sa Dios ang pag-ikabit sa balang Espiritu Santo magauban sa tanang mga balaan. Di ka na orasaha, di ka na adlawa, kinagi sa ngalan samahan, sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo at tanang magalingon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo, ambingan tas Ginoo sa samang tagna, sa samang higayon, mag-adlawa, mag-uban-uban na sa tagna o panahon nga diin ang ato nga programa.